Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa libid mo'y buhay. Lupang tinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisilig, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo baba, magilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isa't ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig, luwa ng araw ng walang ipagsikap, ay langit sa piling mo, aming ligaya ng pagkay mag-ating, ang matay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pungle Bay. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
mabuhay, himahal na mong natawan. Mauswagan masita kung malipayon, pagpala sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaan magpaibabaw, ang kahon sa'yo kanina. Mabuhay ang iyong Mindanao, tanaw mong natawan. Isag-usap ang kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadaugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, ang tanaw mong natawan. Isag-usap ang kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadaugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadaugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Ali na, magkat-o na ta. Sa niaging Biyernes, atong nakatunan ang bahin sa letrang N. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa letrang Y. Karon, ato una paminawon ang usa ka awit. Magbasa na kita sa dakong letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Magbasa na kita sa gamayng letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Y sama sa yumayaman, yawihanan, yawi og yahong. Y sama sa ukulele, yarda, yate og yaya. Magbasa na kita sa dakong letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Mga bata, inyong nadungog o makita ang usa ka awit bahin sa letrang Y. Inyong nakita nga adunay dako o gamay nga letrang Y. Og inyo usab na dungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang Y. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang Y. Akong usbon mga bata, mao kini ang dako nga letrang Y. Mga bata, mao usab kini
ang gamay nga letrang Y. Akong usbon mga bata, mauusab kini ang gamay nga letrang Y. Mga bata, tan-awa, mao kini ang hulagway sa baba samtang atong ilitok ang tingog sa dako o gamay nga letrang Y. Mga bata, paminawa ang tingog sa dako o gamay nga letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Mga bata, inyo nang nadungog ang tingog sa dako o gamay nga letrang Y. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang Y. Paminawa ninyo kung unsaon paglitok ang tingog sa dako nga letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Mga bata, mausab kini ang gamay nga letrang Y. Ug paminawa ninyo ang tingog sa gamay nga letrang Y. Basahon ta siya. Yeah, yeah, yeah. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako o gamay nga letrang Y nga putol-putol ang linya. O karon mga bata, ako kining subayon aron makasulat ako sa dako o gamay nga letrang Y. Magsugod ako sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa blue nga linya, pahirig patuo, padulong sa pula nga linya. Sunod mga bata, akong subayon ang adunay arrow nga blue. Gikan sa blue nga linya, pahirig pawala, padulong sa pula nga linya. Ug ang sunod mga bata, akong subayon ang adunay arrow nga pula. Gikan sa pula nga linya, paubos, padulong sa blue nga linya. Ug ako nang nasulat ang dako nga letrang Y nga adunay tingog nga Yeah, yeah, yeah. karon ang sunod na kong subayon mao ang gamay nga letrang Y nga putol-putol ang linya. Karon mga bata, magsugod ako og subay sa adunay linya nga pula. Gikan sa pula nga linya, pahirig paubos, patuo. Sunod mga bata, ang nakong subayon mao ang naay adunay arrow nga blue. Gikan sa pula nga linya, pahirig pawala, paubos. Ug ako nang nasubay ug nasulat ang gamay nga letrang Y nga adunay tingog nga Yeah, yeah, yeah. karon mga bata na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Karon mga bata, magtungan kita sa paghikap sa dako ug kamay nga letrang Y. Ug ato kung ilitok ang tingog niini. Andam na ba kamo mga bata? Yes, teacher! Sige, magtungan kita og hikap o litok sa tingog sa letrang Y. Sige mga bata. Yeah. Yeah. Utruha mga bata. Yeah. Utruha pa sa makausa mga bata. Yeah. Very good. Sunod, adto na punta sa gamay nga letrang Y. Sige mga bata, magdungan kita. Yeah. Utruha pa mga bata. Yeah. Utruha pa sa mga usa mga bata. Yeah. Very good. Mga bata, mao kini ang hulagway sa dako ug gamay
Y nga putol-putol ang linya. Karon mga bata, magdungan kita og subay sa putol-putol nga linya sa dako ug gamay nga letrang Y. Aron atong masulat ang dako ug gamay nga letrang Y. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good. Sige mga bata, magdungan kita og subay. Sige, andama inyong papel ug lapis. Magsugod kita og subay sa adunay hulagway sa kamot nga nagunit og lapis. Gikan sa blue nga linya sa taas, pahirig, padulong, sa tuo, sa pula nga linya. Okay, ang sunod na itong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Gikan sa blue nga linya sa taas, pahirig, pawala, paubos, padulong sa pula nga linya. Okay, ang sunod na itong subayon mga bata, mao ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga pula. Ato kining sundon mga bata. Gikan sa pula nga linya, paubos. Ug ato nang nasulat ang dako nga letrang Y. Sunod mga bata, ang atong sunod na subayon mo ang gamay nga letrang Y nga putol-putol ang linya. Sige, magsugod kita og subay sa adunay arrow nga itom. Gikan sa pula nga linya, pahirig, patuo, paubos. Sunod na pong subayon mo ang putol-putol nga linya nga adunay arrow nga blue. Ato ni sundon mga bata. Gikan sa pula nga linya, pahirig, pawala, paubos sa blue nga linya. Okay, ato nang nasulat ang gamay nga letrang Y. Nakuha ba ninyo mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang mulitok sa tingog sa dako ug gamay nga letrang Y. Sunda ang lagway sa porma sa baba sa paglitok sa tingog sa letrang Y. Atubanga ang imong papa ug ilitok ang tingog sa dako nga letrang Y. Sige, sulayin na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, isulti na usab ngadto sa imong mama ang tingog sa dako nga letrang Y. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon, tudlua ang hulagway sa gamay nga letrang Y. O isulti ang tingog niini ngadto sa imong papa. Sige, isulti na mga bata!
Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Isulti na usab ang tingog sa gamay nga letrang Y ngadto sa imong mama. Sige, sulayin na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Karon mga bata, subaya ang mga putol-putol nga linya aron inyong masulat ang dako o gamay nga letrang Y. Sige, sugdi na og subay mga bata. Nabuhat na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nabuhat, very good! Para sa inyong unang mabulaton, subaya ang mga putol-putol nga linya aron makasulat sa dako o gamay nga letrang Y. Sunda ang mga araw sa pagsubay ni ini. Alang sa duga nga pagkaton, kopyaha ang mga dako o gamay nga letrang Y. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw, mga bata! Ania na pod kita karon para sa atong pagtulunan sa pagbasa. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang N. Basahon ta siya. N sa masa naglalaba, naligo, niguog nara. N sa masa namamangka, nangka, nawong og nipa. Magbasa na kita sa dakong letrang N. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 3. Diha inyong makita ang letrang N, A, N, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. N-a, nana.
Akong usbon mga bata. Nana. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Nana. Atong usbon pagbasa mga bata. Nana. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang nana. Sakto mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 4. Diha inyong makita ang mga letrang D, A, D, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Dada. Akong usbon mga bata. Dada. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Dada. Atong usbon pagbasa mga bata. Dada. Karon, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang dada, maayo mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang R. Basahon ta siya. R sama sa rektangulo, regalo, relo ug radyo. R sama sa rulita, rosas, rehas ug reyna. Magbasa na kita sa dakong letrang R. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Karon, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 5. Diha inyong makita ang letrang R, A. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Rara.
Akong usbon pagbasa mga bata. Rara. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rara. Atong usbon pagbasa mga bata. Rara. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rara. Sakto mga bata. Mga bata, baklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 6. Diha inyong makita ang mga letrang T, I, T, I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Titi. Akong usbon pagbasa mga bata. Titi. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Titi. Atong usbon pagbasa mga bata. Titi. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang titi. Maayo mga bata. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 7. Diha inyong makita ang letrang N, I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. Nini. Akong usbon pagbasa mga bata. Nini. Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Nini. Atong usbon pagbasa mga bata. Nini. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang nini. Sakto mga bata. Magbasa na kita sa dakong letrang D. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang D.
basahon ta siya. Di sama sa dalagita, dalaga, dalag ug dila. Di sama sa dinuguan, dahon, dagat ug dalan. Magbasa na kita sa dakong letrang D, basahon ta siya. D, d, d. Basahon ta siya. D, d, d. Karon mga bata, paklian na pod ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 8. Diha inyong makita ang mga letrang D, I, D, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. D-I, D-I, D-D. Akong usbon mga bata. D-I, D-I, D-D. Karon, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. D-I, D-I, D-D. Atong usbon mga bata. D-I, D-I, D-D. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang D-I, D-I, D-D. Maayo mga bata! Karon mga bata, paklian na pud ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 9. Diha inyong makita ang mga letrang R, I, R, I. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. R-I, R-I, riri. Akong usbon pagbasa mga bata. R-I, R-I, riri. Karon mga bata, tudlua ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. R-I, R-I, riri. Atong usbon pagbasa mga bata. R-I, R-I, riri. Karon mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug kamo na pud ang magbasa. Usban ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang R-I, R-I, riri. Sakto mga bata! Karon mga bata, paklian na pud ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 11. Diha inyong makita ang mga letrang N, E, N, E. Karon mga bata, tudlua ang unang linya
ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Nene. Akong usbon mga bata. Nene. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Nene. Balikon nato sa makausa mga bata. Nene. Karon, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang nene. Maayo mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 12. Diha inyong makita ang mga letrang D, E, D, E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Dede. Balikon nako mga bata. Dede. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Dede. Atong usbon mga bata. Dede. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Balikan ninyo pagbasa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang dede. Maayo mga bata. Mga bata, paklia ang inyong basa Module 8, Exercises 3, page 13. Diha inyong makita ang mga letrang R, E, R, E. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung unsaon ako kini pagbasa. Rere. Akong usbon mga bata. Rere. Mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug magdungan kita sa pagbasa. Rere. Atong usbon sa makausa mga bata. Rere. Mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug kamo na pod ang magbasa. Usban ninyo sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang rere. Sakto mga bata. Og dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy!
ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 Araling Panlipunan, makumpara ang simbolo og sagisag na nagpaila sa lain-laing lalawigan sa kaugalingong rehiyon gamit ang Venn diagram. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagkumpara sa simbolo og sagisag nga nagpaila sa lain-laing lalawigan sa kaugalingong rehiyon gamit ang Venn diagram. Ang inyo usab buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 Araling Panlipunan, pages 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Mga bata, ang simbolo sa lalawigan, dakbayan o lungsod nagpakita sa kinaiya niini, apil ang kultural o uban pang kailhanan niini. Simbolo ang naghukpong sa katawhan nga magkahiusa, isip mga lumulupyo sa probinsya, dakbayan o lungsod. Ang matag probinsya sa Rehiyon 10 adunay nagkalain-laing simbolo og timailhan nga anaa sa ilang opisyal nga logo o selyo. Ang matag hulagway nga anaa dinhi adunay kahulugan. Matandi ang kapareha o kalainan sa mga simbolo o kahulugan niini gamit ang Venn diagram. Ang Venn diagram usa ka graphic organizer nga pwedeng gamiton aron mapakita ang pagkapareho o pagkalahi sa mga tawo, butang, lugar o panghitabo nga itandi. Karon, ato sang hibaluan ang mga simbolo nga makita sa logo sa Misamis Occidental. Mga bata, mao kini ang opisyal nga simbolo sa Misamis Occidental. Makita dinhi nga anaay lubi, mais, bangka ug dagat. Karon atong hibaluan ang mga kahulugan niining mga simbolo. Lubi, kuyamis. Dinhi gikuha ang ngalan nga misamis tungod kay ang kuyamis usa ka klase sa lubi nga tamis. Daghan ang mga produkto gikan sa lubi sama sa cocoa crude oil, desiccated coconut, cooking oil, cocoa shell, charcoal o uling. Sa punuan usab niini makuhaan og lumber. Mais. Gisimbolo niini ang kaabunda sa mais sa Misamis Occidental. Ang mais daghan og kapuslanan. Ato kini nga pagkaon gikan sa linghod pa. Ug mahimo na nga bugas mais, pwede na nga malungag. Dagat og bangka. Gisimbolo niini ang kaabunda sa mga lain-laing mga isda ug hayop gikan sa dagat. Sikat ang Misamis Occidental sa mga bulad, ulang, alimango ug daghan pa, ug mao kini ang usa sa mga nagunang panginabuhian sa maong probinsya. Mga bata, ang Lanao del Norte mao ang silingan nga lalawigan sa Misamis Occidental sa Rehiyon 10. Mao kini ang simbolo og timailhan sa ilang probinsya. Makita sa opisyal nga logo sa Lanao del Norte ang langgam, lubi, power grid ug waterfalls. Karon atong hibaluan ang kahulugan sa matag simbolo. Langgam. Gisimbolo niini ang kalinaw ug panaghiusa sa mga Kristiyanos ug Muslim. Lubi. Gisimbolo niini ang halapad nga kalubian, diin ang lanaw maoy pangkaduha nga tig-supply og kopra sa rehiyon. Power grid. Gisimbolo niini nga ang lanaw maoy ga-supply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Waterfalls.
Ang Maria Cristina Falls ang pinakasikat nga waterfalls sa Lanao. Pangkaduha kini sa pinakataas nga waterfalls sa Pilipinas. Mauusab kini ang gasupply og elektrisidad sa rehiyon. Karon adto na pud ta sa Camiguin. Mao kini ang simbolo og timailhan sa ilang probinsya. Makita sa opisyal nga simbolo sa Camiguin ang falls, bukid, lansones, kamagong tree, og tuig usa ka libo siyam kagatos og 68. Karon atong hibaluan ang kahulugan sa matag simbolo. Bukid, gisimbolo niini ang Mount Hibok-Hibok. Kini nga lasang gideklarar sa Association of Southeast Asian Nations as Heritage Park. Kining hibok-hibok usa ka aktibong bulkan. Lansones, mao kini ang nakapahimong inila sa Camiguin tungod sa katamis niini. Gapahigayon usab ang maong lalawigan og Lansones Festival isip pasidungog sa magkagagahom sa abunda nga grasya niini. Tuasan Falls, kini makit-an sa pinakasentrong silyo sa Camiguin. Mao kini ang pinakanindot nga falls sa maong lalawigan. Kamagong Tree, gisimbolo sa kamagong tree ang gigikanan sa ngalan nga Camiguin. Tuig usa ka libo siyam kagatos og 68. Kini mao ang tuig kung kanus-an nahimong lalawigan ang Camiguin. Karon padayon ta sa Misamis Oriental. Mao kini ang simbolo og timailhan sa ilang probinsya. Makita sa opisyal nga simbolo sa Misamis Oriental ang lubi, dagat, pinya ug lumber. Karon atong hibaluan ang kahulugan sa matag simbolo. Lubi, gisimbolo niini nga halapad nga kalubian sa Misamis Oriental. Tungod niini sila nagproseso og lain-lain nga mga produkto gikan sa lubi. Usa na niini ang cocoa crude oil. Dagat, gisimbolo niini ang daghang mga nindot nga beach resort nga anaa sa maong probinsya ug ang pangisdaan nga mauusab ang usa sa mga nag-una nga panginabuhian sa probinsya. Pinya, ang simbolo nga pinya nagpamatuod nga ang maong probinsya abunda sa pinya ug nagaproseso sa canned pineapple o dilata nga pinya. Ang plantasyon niini nahimutang sa Bugo, Cagayan de Oro City. Lumber, gisimbolo niini nga usa sa ilang produkto mao ang lumber ug mga wood products o mga gamit nga nagagikan sa kahoy sama sa aparador, lamisa ug mga bangko ug daghan pa. Karon padayon ta sa Bukidnon. Mao kini ang simbolo og timailhan sa ilang probinsya. Makita sa opisyal nga logo sa Bukidnon ang kahoy, orchids, baka ug humayan. Atong hibaluan ang kahulugan sa matag simbolo. Kahoy, gisimbolo sa duha ka dagko nga punuan sa kahoy ang halapad nga kalasangan sa probinsya sa Bukidnon. Orchids, gisimbolo sa orchids ang rich flora o daghan nga mga klase-klaseng mga bulak og orchids sa Bukidnon. Baka, gisimbolo sa baka ang cattle industry sa Bukidnon kun ang pagpangnegosyo sa mga baka. Ang Bukidnon mao ang gigikanan sa mga baka ngadto sa ubang probinsya o rehiyon. Kahumayan, ang kahumayan o rice paddies makita sa sentrong parte sa Bukidnon. Tungod kay halapad o basakan, ang Bukidnon gitawag nga food basket sa rehiyon o nagasupply og bugas sa ubang lalawigan o rehiyon. Karon adto ta sa pananglitan. Atong itandi ang pagkapareha o pagkalahi sa mga simbolo o kahulugan nga anaa sa logo sa Misamis Occidental o Lanao del Norte gamit ang Venn diagram. Mga bata, tun-in ninyo ang mga impormasyon nga anaa sa chart.
Sa unang kolom inyong makita ang lalawigan nga Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Sa ikaduhang kolom inyong makita ang simbolo sa Misamis Occidental nga mao ang lubi, mais, dagat ug bangka. Ug ang simbolo sa Lanao del Norte nga mao ang langgam, lubi, waterfalls ug power grid. Sa ikatulong kolom inyong makita ang kahulugan sa matag simbolo. Karon mga bata, atong tubagon ang mga giya nga pangutana. Una, unsa ang kaparehas sa mga simbolo o kahulugan nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte? Kung ang inyong tubag mo ang pareho sila nga abunda sa produktong lubi, sakto mga bata! Base sa chart atong makita nga ang Misamis Occidental ug Lanao del Norte pareho nga abunda sa produktong lubi. Ikaduhang pangutana. Unsa ang kalainan sa mga simbolo o kahulugan nga anaa sa opisyal nga logo sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte? Kung ang inyong tubag mao ang ilang kalainan, ang Misamis Occidental abunda sa produktong mais ug mga bahanding dagat, samtang ang Lanao del Norte adunay kalinaw ug panaghiusa ang mga Kristiyano ug Muslim. Anaa diri ang Maria Cristina Falls, ang ikaduha sa pinakataas nga waterfall sa Pilipinas nga maong gasupply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Sakto mga bata! Base sa atong mabasa sa impormasyon, mao kadto ang kalainan sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Karon maghimo kita og Venn diagram. Atong isulat ang ilang kapareho sa tunga nga parte sa atong Venn diagram ug ang kalainan atong isulat sa isig kakilid niini. Mga bata, diha inyong makita ang akong gibuhat nga Venn diagram. Diin sa tunga nga bahin inyong makita ang ilang pagkapareho nga mao ang abunda sa produktong lubi. Sa matag kilid niini, inyong makita ang kalainan niini. Sa walang bahin, inyong makita nga ang Misamis Occidental abunda sa produktong mais ug mga bahanding dagat. Sa tuong bahin usab, inyong makita nga ang Lanao del Norte adunay kalinaw ug kahiusa ang Kristiyano ug Muslim. Anaa dinhi ang Maria Cristina Falls nga mao ikaduha sa pinakataas nga falls sa Pilipinas nga mao ang nagsupply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Mga bata, mao kini ang pagbuhat og Venn diagram diin atong nasulat ang kapareho o kalainan sa matag simbolo sa lalawigan sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte. Karon adto na ta sa inyong buluhaton. Paklia ang pages 7, 8 and 9 sa inyong RBI learning materials. Tun-i ang mga impormasyon nga anaa sa chart ug tubaga ang mga giya nga pangutana. Itandi ang imong mga tubag ug isulat ang pagkapareho ug pagkalahi niini sa Venn diagram. Para sa mga bata sa Grade 2 Music, makanta ang mga kantang pangbata nga adunay saktong pitch. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagkanta sa mga kantang pangbata nga adunay saktong pitch. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon, usa ka performance activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa Grade 2 Music, pages 1 and 2. Mga bata, ang tono o pitch mao ang pagtaas o pag-ubo sa tingog sa kanta. Sa mga kantang pambata, nagkalain-lain ang pitch o tono.
Importanteng makakaton sa insaktong tono para maanindot ang pagkanta. Pananglitan mga bata. Paminawa ang kanta nga ako ay may lobo. Paminawa ninyo mga bata. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Maokad to ang sakto nga pagkanta sa ako ay may lobo. Karon, ato kining balikon pagpaminaw mga bata para mas masaulo nato ang insaktong tono sa pagkanta ni ini. Paminawan ninyo mga bata. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Karon, ato kining paminawon pagbalik mga bata. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Karon, magdungan kita og kanta mga bata. Ready, set, go! Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Karon, kamunasad ang pagkanta mga bata. Ready, set, go! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Aduna usab kitay mga dugang nga mga pananglita sa kantang pangbata. Usa niini mao ang kantang Lubi-Lubi. Paminawan ninyo mga bata. Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septiembre, Octubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi-Lubi. Karon, ato kining balikon pagpaminaw mga bata para mas masaulo nato ang insaktong tono sa pagkanta ni ini. Paminawan ninyo mga bata. Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Septiembre, Octubre, Nobyembre, Disyembre,
lubi-lubi. Karon, ato kining paminawon pagbalik mga bata. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Desyembre, lubi-lubi. Karon, magdungan kita og kanta mga bata. Ready, set, go! Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Desyembre, lubi-lubi. Karon, kamunasad ang pagkanta mga bata. Ready, set, go! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, ato na pong paminawon ang ikatulo nga pananglitan sa kantang pangbata, nga mao ang tatlong bibi. Paminawan ninyo mga bata. May tatlong bibi akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may papak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Karon, ato kining balikon pagpaminaw mga bata para mas masaulo nato ang insaktong tono sa pagkanta niini. Paminawan ninyo mga bata. May tatlong bibi akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may papak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Karon, ato kining paminawon pagbalik mga bata. May tatlong bibi akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may papak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Karon, magdungan kita og kanta mga bata. Ready, set, go! May tatlong bibi akong nakita, mataba, mapayat mga bibe, ngunit ang may papak sa likod ay iisa. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Karon, kamunasad ang pagkanta mga bata. Ready, set, go!
Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Karon, adto na kita sa inyong buluhaton. Paklia ang page 3 sa inyong RBI Learning Materials. Ipakanta sa usa sa miyembro sa imong pamilya o higala ang kanta nga 10 mga daliri. Tun-i kung giunsa kini niya pagkanta. Dungan kaniya, kantaha pag-usab ang 10 mga daliri. Timan-i kung asa nagtaas o nag-ubos ang inyong pitch. Kantaha pagbalik ang 10 mga daliri nga ikaw na lang usa ang mukanta nga nagsunod sa insakto nga tono. Para sa mga bata sa Grade 1 Filipino, maila ang mga tingog nga naglangkob sa silaba sa mga pulong. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pag-ila sa mga tingog nga naglangkob sa silaba o pantig sa mga pulong. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 Filipino, pages 10, 11, and 12. Mga bata, ang pantig ay isang titik o grupo ng mga titik na pinagsama-sama upang makabuo ng salita. Ito ay tinatawag na syllable sa wikang Ingles. Tandaan na ang mga salita ay binubuo ng mga pantig at ang pantig ay binubuo ng mga tunog. Sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga tunog sa bawat pantig, makakabasa tayo ng mga salita. Halimbawa mga bata, suriin ang mga pantig ng salita at ang tunog na bumubuo nito. Inyong makikita sa unang larawan ang lapis. Mga bata, ang salitang lapis ay binubuo ng 2 pantig. Ito ang la at pis, lapis. Ang tunog na bumubuo sa unang pantig ay ang l-a, la. At ang tunog na bumubuo sa ikalawang pantig ay p-is, pis, lapis. Ngayon mga bata, para sa karagdagang impormasyon, basahin ang inyong self-learning materials at basahin at gawin ang mga gawain na makikita sa inyong activity sheets. Para sa mga bata sa Grade 1 Araling Panlipunan, mahulagway ang kaugalingong pamilya base sa kinaiya o tradisyon. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang paghulagway sa kaugalingong pamilya base sa kinaiya o tradisyon. Paklia ang inyong self-learning materials sa Grade 1 Araling Panlipunan, pages 13, 14, 15, and 16. Mga bata, adunay nagkalain-laing mga kinaiya o tradisyon ang matag pamilya. Mapalig-on sa kinaiya o tradisyon ang relasyon sa mga miyembro sa pamilya. Makahatag og higayon ang mga kinaiya o tradisyon nga mapakita sa mga miyembro sa pamilya ang ilang gugma o pakigduyog sa usag-usa. Pinaagi sa kinaiya o tradisyon, maila ang pamilya diha sa komunidad o katilingban diin kini mahisakop. Ang maayong kinaiya sa pamilya sama sa paghiusa sa pagpangaon o pag-ampo, pagduyog sa mga kabanay nga anaa sa kasubo o kalipay, pagtinabangay o pagtahod sa matag-usa,
angayan nga ipadayon. Aron mamahimong sumbanan o modelo sa mga anak sa panahon. O higayon nga sila na usab ang mamahimo nga ginikanan sa umaabot nga panahon. Pananglitan mga bata, mga kinaiya o tradisyon sa matag pamilya sama sa pagpabunyag sa bata nga bag-ong natawo. Karon mga bata, para sa dugang kasayuran, basaha ang inyong self-learning materials ug basaha ug buhata ang buluhaton nga makita sa inyong activity sheets. Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 mathematics, describe and draw different angles, acute, right, and obtuse using models. Mga bata, today we are going to learn how to describe and draw acute angle. At the end of this lesson, you're going to answer our written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 36. You can see and read in the information that ray is a line going to one direction. In naming a ray, begin from the letter at the starting point followed by the letter in the pointing arrow. In your RBI learning materials, you can see examples of rays. Vertex is a point where two rays meet and form an angle. In your RBI learning materials, you can see an example of a vertex. Angle is formed when two rays meet at point called vertex. In your RBI learning materials, you can see an example of an angle. Degree is the unit of measure of an angle. In your RBI learning materials, you can see the symbol used for degree. There are different types of angles based on their measurement. Acute angle is an angle that measures more than 0 degree but less than 90 degrees. In your RBI learning materials, you can see a drawing of an acute angle. It measures 38 degrees. Right angle is an angle that measures exactly 90 degrees. Below is an example of a right angle that measures 90 degrees. Obtuse angle is an angle that measures more than 90 degrees but less than 180 degrees. In your RBA learning materials, you can see 3 drawings of angles. On the first drawing, you can see that the angle is an acute angle. It measures 48 degrees. The name of the first angle is angle AOB or angle O. The second angle is an example of a right angle. It measures 90 degrees. The name of the angle is angle AOB or angle O. On the third drawing, you can see that the angle is an example of an obtuse angle. It measures 125 degrees. The name of the angle is angle AOB or angle O. In your RBI learning materials, you can see the symbol used for angle. Protractor is an instrument used to construct and measure plane angles, which was used during the 13th century. Below is an example of a protractor. Now, for example 1, kindly open your RBI learning materials on page 38. Let us describe and draw acute angle based on the model. So inyong makita dira ang model 1, which is ang slice of a watermelon. Ang slice sa watermelon na porma na og acute angle nga JOK nga naay measurement nga 40 degrees. Dira sa gamay nga kahon sa ubos inyong mabasa ang information about sa acute angle. Acute angle is an angle that measures
more than 0 degrees, but less than 90 degrees. So karon, let us describe and draw acute angle based sa model nga gipakita. Dira sa inyong RBI learning materials, inyong makita ang usa ka table. Sa unang column, inyong mabasa ang description. Sa ikaduhang column, inyong mabasa ang name. Sa ikatulong column, inyong mabasa ang drawing. So, atong unahon og sulat ang description. Mga bata, sa pagsulat sa description sa acute angle, atong unahog sulat ang acute angle. Dayon, isunod nato ang iyahang measurement. Mga bata, ang measurement sa acute angle inyong makita ug mabasa diha ibabaw sa kahon, kanang gibadlisan. So, ang description sa acute angle based sa model inyong mabasa diha sa first column. Acute angle measures more than 0 degrees but less than 90 degrees. Karon adto ta sa ikaduhang column, ang name sa angle. Mga bata, para masulat nato ang name sa angle, balik tagtan-aw dito sa model nga gigamit. Based sa model nga gigamit, ang ngalan sa angle kay angle JOK or angle O. Karon adto ta sa ikatulo nga column, mao ang drawing. Mga bata, sa pagdrawing sa angle, ato lang kopyahon ang ngalan nga atong naporma diha sa second column. Dayon atong drawingon og sunon ang angle based sa model gamit ang protractor. So based sa model, ang angle measures 40 degrees. So magdrawing ta og angle nga measures 40 degrees using a protractor. Dayon, sunon ang ngalan nga sa angle nga angle JOK. So dira sa ikatulong column, inyong makita ang example unsaon pagdrawing sa angle based sa model nga gipakita. In here, the angle measures 40 degrees, which is more than 0 degrees but less than 90 degrees. Therefore, our model is an acute angle. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which is found in your RBI learning materials. After that, kindly open your RBI learning materials on page 39. For your activity, you are going to describe and draw acute angle based on the model. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 4 Arts. Analyzes how existing ethnic motif designs are repeated and alternated. Mga bata, today we're going to learn how to analyze how existing ethnic motif designs are repeated and alternated. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 79. Sa impormasyon inyong makikita at mababasa na ang mga disenyong may etnikong motif ay makikita sa maraming bagay tulad ng banga, tela, damit, sarong, malong, panyo, cards at iba pa. Binubuo ang etnikong motif ng mga hugis at linya. Ang mga hugis at linya na ito ay inuulit at nagsasalit-salit upang magkaroon ng maganda at kaaya-ayang disenyo ang mga ethnic motif designs. Narito ang ilang uri at katangian ng linya. Linyang tuwid, patayo, pahiga at pahilis, pakurba, paikot, putol-putol, patuldok-tuldok at inuulit. Pakurbang linya, paikot at gumagalaw. Ang paggamit ng linyang tuwid at pakurba ay nagpapakita ng contrast sa larawan. Para sa ating halimbawa, suriin natin ang mga etnikong disenyo na inuulit at nagsasalit-salit. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang larawan na inyong makikita sa inyong RBI learning materials. Ang inyong nakikita sa larawan ay halimbawa ng disenyo na may etnikong motif.
Ang araw at krus ang etnikong motif na ginagamit sa disenyo. Ang mga disenyong ito ay may kahulugan. Ang araw ay sumisimbolo sa araw at ang krus na sumisimbolo sa bituin sa mga maranaw. Ginagamitan ang disenyong ito ng mga linyang patayo, pahiga at pahilis na nakabubuo ng hugis bilog, parisukat at tatsulok. Ang mga disenyong ito ay nakaayos ng salitan o nagsalit-salit. Sa pagsusuri ng disenyo na may etnikong motif ay gagawa tayo ng balangkas. Ang unang gagawin ay ang pagsulat ng pangunahing keyword. Unang keyword, araw at krus. Ikalawang keyword, linya at hugis. Ikatlong keyword, nakaayos. Para sa pagpapaliwanag sa pangunahing keyword, basahin natin ang nasa loob ng kahon. Ang impormasyon na makikita ay nagbibigay ng tatlong pangunahing keywords. Ang unang keyword na makikita ay ang araw at krus na makikita sa unang pangungusap ng talata dahil ito ang paksang pangungusap sa talata. Ang ikalawang keyword naman ay ang linya at hugis. Ito ang mga uri ng hugis at linya na makikita sa ikalawa at pangatlong pangungusap sa talata na sumusuporta sa paksang pangungusap. Ang ikatlong keyword ay ang nakaayos na sumusuporta din sa paksa. Ang ikalawa nating gagawin ay gumawa tayo ng mga tanong base sa pangunahing keyword na nasa itaas. Unang tanong, anong etnikong motif ang ginamit sa disenyo? Pangalawang tanong, anong mga linya at hugis ang makikita sa disenyo ng etnikong motif? Pangatlong tanong, paano nakaayos ang mga disenyo ng etnikong motif? Para sa pagpapaliwanag sa paggawa ng mga tanong, basahin natin ang nasa loob ng kahon. Ang mga tanong ay base sa keywords. Ang unang tanong ay tumutukoy sa unang keyword na araw at krus. Ang ikalawa at ikatlong tanong naman ay tumutukoy sa ikalawa at ikatlong keywords. Ang ikatlo nating gagawin ay sagutin natin ang mga tanong. Ang sagot sa unang tanong ay, ang araw at krus ang etnikong motif na ginagamit sa disenyo. Ang sagot sa ikalawang tanong ay, ginagamitan ang disenyong ito ng mga linyang patayo, pahiga at pahilis na nakabubuo ng hugis bilog, parisukat at tatsulok. Ang sagot sa ikatlong tanong ay, ang mga disenyong ito ay nakaayos ng salitan o nagsalit-salit. Para sa pagpapaliwanag sa sagot sa mga tanong, basahin natin ang nasa loob ng kahon. Ang mga sagot na makikita sa itaas ay base sa mga tanong na nabuo. Ang unang sagot ay sumasagot sa unang tanong, at ang ikalawa at ang ikatlo naman ay ang sagot sa ikalawa at ikatlong tanong. Ang ikaapat nating gagawin ay ang pagsusuri sa etnikong disenyo. Pagdugtungin natin ang mga sagot sa mga tanong upang masuri ang etnikong disenyo. Basahin natin mga bata. Ang araw at krus ang etnikong motif na ginagamit sa disenyo. Ginagamitan ang disenyong ito ng mga linyang patayo, pahiga at pahilis na nakabubuo ng hugis bilog, parisukat at tatsulok. Ang mga disenyong ito ay nakaayos ng salitan o nagsalit-salit. Ngayon mga bata, para sa iba pang halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 81. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 83. Suriin ang disenyo na may etnikong motif ayon sa linya, hugis at pagkakaayos nito. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Mathematics, visualizes the ratio of two given numbers. Today, let us learn how to visualize a ratio of two given numbers. At the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see and read in the information that ratio in math is a term that is used to compare two or more numbers. It is used to indicate how big or small a quantity is when compared to another. In a ratio, two quantities are compared using division. For example, in a group of 4 squares, 3 of them are green
and one of them is yellow. In your RBI learning materials, you can see a drawing of 3 green squares and 1 yellow square. To represent this information as a ratio, we write it as 3:1. Here, the column is read as is to. So, the ratio of green squares to yellow squares is read as 3:1. There are 3 green square to 1 yellow square. This means that in every 3 green squares, there is 1 yellow square. Order in ratio is important. That is, the quantities mentioned in the statement must be in the same order as they are written in symbols. Ratios can be shown in different ways. Letter A. Use the colon. Read as is to separate the values. For example, 3:1. Letter B. Use the word to. For example, 3:1. Letter C. Write it like a fraction. For example, 3/1. A ratio is also denoted as the quotient of the first quantity divided by the second quantity. Therefore, a ratio is also a fraction. The first quantity is the numerator, and the second quantity is the denominator. Ratios can be classified in 2 types. One is part-to-part ratio, and the other is part-to-whole ratio. The part-to-part ratio denotes how 2 distinct entities or groups are related. It is comparing one part to another part. The part-to-whole ratio denotes the relationship between a specific group to a whole lot. In our example, there are 4 squares in all. 3 are green and 1 is yellow. Part-to-part ratio is shown in letter A. Ratio of green squares to yellow squares is equal to 3:1. 3 green squares and 1 yellow squares. Letter B. Ratio of yellow square to green square is equal to 1:3. 1 yellow square to 3 green squares. Part-to-whole ratio is shown in letter A. Ratio of green squares to all squares is equal to 3:4. There are 3 green squares and there are 4 squares. Letter B. Ratio of yellow square to all squares is equal to 1:4. There is 1 yellow square and there are 4 squares in all. Now, kindly open your RBI learning materials on page 2. Let us have example 1. Ato ang i-visualize ang mga gihatag nga ratio based sa situation. Akong basahon ang una nga situation. Letter A. Mother uses 2 eggs for every 3 cups of flour in baking pancakes. Si mama mogamit og 2 ka itlog sa taga 3 ka cup sa flour or harina in baking pancakes. Based sa situation, there are 2 entities nga na-mention. Ang 2 ka itlog ug ang 3 ka cup sa flour. So, para ato na siyang ma-visualize ang gihatag nga ratio, ang una natong buhaton is mag-drawing ta
og duha ka itlog sa permero nga kahon or box. Since mauma na ang permero nga entity nga gihatag sa situation. Dayon, sunod natong i-drawing sa ikaduha nga box ang tulo ka cup sa flour. Since mauma na ang ikaduha nga entity nga gihatag sa situation. Sama diha sa gipakita sa inyohang RBI learning materials. The illustration shows 2 eggs to 3 cups of flour. So the ratio is 2:3. Atong isulat ang ratio sa gamay nga kahon sa ubos. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, let's have situation B. For every 4 popsicles sold at Aling Nene store, 3 cones of ice cream were sold. So, sa taga-upat ka popsicles nga mabaligya sa kaaling nina nga tindahan, naapoy tulo ka cone sa ice cream ang mabaligya. Base sa situation, adunay duha ka entities nga na-mention. Ang upat ka popsicles ug ang tulo ka cone sa ice cream. So para atong ma-visualize ang gihatag nga ratio, ato ang unang buhaton is ato ang i-drawing sa unang kahon ang upat ka popsicle sticks. Kay maumani ang una nga entity nga gihatag sa situation. Dayon, sunod natong i-drawing sa ikaduha nga kahon ang tulo ka cone sa ice cream. Kay maumani ang ikaduha nga entity nga gihatag sa situation. Sama sa inyong nakita diha sa inyohang RBI learning materials. The illustration shows 4 popsicles to 3 cones of ice cream. So, the ratio is 4:3. Ato ang isulat ang ratio sa gamay nga kahon sa ubos. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 3. You are going to visualize the given ratios based sa situation nga gihatag. Now, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 5 ESP na kapagpapakita ng mga kanais-nais na kaugaliang Pilipino, nakikisama sa kapwa Pilipino. Mga bata, sa araw na ito, talakayin natin kung paano nakapagpapakita ng mga kanais-nais na kaugaliang Pilipino, nakikisama sa kapwa Pilipino sa pamamagitan ng pagsulat. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 1. Inyong makikita at mababasa sa impormasyon na ang pagiging mabuting mamamayang Pilipino ay pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Ipinapahayag natin ang pagmamahal sa bansa sa paggamit ng ating mga kakayahan at pagtupad sa mga tradisyong nakagisnan. Ang pakikisama sa kapwa ay isa sa pinakaimportanteng kaugalian ng mga Pilipino. Ang pakikisama ay isang kakayahan ng isang tao na makisama sa iba upang mapanatili ang mabuti at maayos na relasyon sa kapwa. Ito ay nagpapahiwatig ng pagtanggap ng isa sa isang lipunan. Ang pakikiisa at mabuting pakikitungo sa kapwa ay
Dalawang ugaling ipinagmamalaki nating lahat. Bukod pa rito, maaari rin nating masabi na sa pakikilahok at mabuting pakikitungo sa kapwa ay maaaring maiugnay din sa ilan pang mabubuting ugaling Filipino tulad ng disiplina sa paggawa, kasipagan, mapanuring pag-iisip, pagkakawang gawa at iba pa. Ang pakikilahok at pagsali sa mga gawain at proyektong pampamayanan ay pagpapakita ng pakikiisa sa pangkat na kinabibilangan. Pagpapakita ito ng kamalayang pansibiko at mabuting pakikitungo sa kapwa. Mga bata, ngayon, tingnan natin ang ilan sa mga halimbawa ng pagpapakita ng pakikisama sa kapwa. Inyong makikita sa unang halimbawa ang larawan ng dalawang magkaibigan na nakapagpapakita ng mabuting pakikitungo sa kapwa. Ang mabuting pakikitungo sa kapwa ay isa sa pinakaimportanteng kaugalian ng mga Filipino. Ito ay nagpapakita o nagpapahiwatig ng mabuting pakikisama at mabuting relasyon sa isa't isa. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials, page 2. Sa pangalawang halimbawa, inyong makikita ang larawan ng dalawang batang magkasundo sa paglalaro. Ang pakikipagkasundo sa kalaro ay isang mabuting halimbawa ng pagpapakita ng mabuting pakikisama sa kapwa. Ito ay isang kakayahan ng isang tao upang mapanatili ang mabuting relasyon sa isa't isa. Sa pangatlong halimbawa, inyong makikita ang larawan ng mga batang nagkakasundo. Ang pakikipagkasundo sa ibang mga bata ay isang mabuting halimbawa ng pagpapakita ng mabuting pakikisama sa kapwa. Ito ay isang kakayahan na nagpapahiwatig ng mabuting relasyon at pakikitungo sa iba. Mga bata, ngayon para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials, page 3. Basahin ang bawat sitwasyon. Lagyan ng check ang patlang kung ang sitwasyon ay nakapagpapakita ng kanais-nais na kaugaliang Pilipino at X kung hindi. Halimbawa sa gawain number 1, ang sitwasyon ay nakikipagkaibigan ako sa bago kong kaklase. Mga bata, ang sitwasyon na ito ay nakapagpapakita ng kanais-nais na kaugaliang Filipino at nakikisama sa kapwa Filipino. Kaya ang ating ilalagay sa patlang ay check. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, compares integers with other numbers such as whole numbers, fractions, and decimals. Today, we are going to learn how to compare integers with fraction. At the end of this lesson, you are going to answer our written activity. Now, kindly open your RBI learning materials on page 1. You can see in the information the following symbols used in comparing integers, whole numbers, fractions, and decimals. The first one is greater than. The second one is less than. And the third symbol is the equal sign. In comparing integers, whole numbers, fractions, and decimal, remember the following. Letter A.
positive integers are greater than negative integers and in zero. Letter B. Negative integers are less than 0 and positive integers. Letter C. When comparing two positive integers, the bigger number has the greater value. Letter D. When comparing two negative integers, the smaller number has the greater value. Fractions and decimal numbers are not integers, but whole numbers could be considered integers. Whole numbers are simply the numbers 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. While integers are like whole numbers, but they include negative numbers. Now, for example 1, let us learn how to compare integers to fraction. Sa letter A, inyong makita ang integers o fraction. Fractions are not integers, pero pwede gihapon nato i-compare ang iyang value sa integers using the following concept. Ato ang i-compare ang integer nga positive 2 ug ang fraction nga negative 1/2. Mga bata, ato ang hinumduman nga ang positive integers are always greater or mas dako sa negative numbers. Either it is decimal, fraction, or whole numbers. So, kung ato ang i-compare ang positive 2 ug ang fraction nga negative 1/2, magamit ta og symbol nga greater than. Positive 2 is greater than negative 1/2. Mas dako ang positive 2 kaysa negative 1/2. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon, adto ta sa sample 2. Ato ang i-compare ang fraction nga negative 2/3 ug ang integer nga negative 1. Inyong makita nga ang duha ka numbers pareha nga negative numbers. Pero ang negative 2/3 mas dako ang value kaysa negative 1. Tungod kay mogamay ang value sa number as it moves to the left sa number line. Sa number line, mas duol ang negative 2/3 sa 0 o mas layo ang negative 1 sa 0. So, kung atong i-compare ang fraction nga negative 2/3 o ang integer nga negative 1, mogamit tag symbol nga greater than. Negative 2/3 is greater than negative 1. Mas dako ang negative 2/3 sa negative 1. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Karon adto ta sa sample 3. Ato ang i-compare ang integer nga positive 2 ug ang fraction nga 2 3/4. Inyong makita nga ang mga numbers are both positive. Inyo ning makita nga numbers sa tuo nga bahin sa 0. Sa tuo nga bahin sa number line, ang value sa number mo increase or modako as it moves continuously padulong sa tuo. So, kung ato ang i-compare ang positive 2 ug ang fraction nga 2 3/4, mogamit ta og symbol nga less than. Positive 2 is less than positive 2 3/4. Mas gamay ang positive 2 kaysa positive 2 3/4.
Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Now, for your activity, kindly open your RBI learning materials on page 2. You are going to compare the given pair of integers and fractions. Use the symbol less than, greater than, and equal in stating comparison. Put your answer on the blank. Now it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 6 ESP, nagagamit ng may pagpapahalaga at pananagutan sa kabuhayan at pinagkukunang yaman ng bansa sa isang dialogo. Mga bata, sa araw na ito, pag-aralan natin kung paano nagagamit ng may pagpapahalaga at pananagutan sa kabuhayan at pinagkukunang yaman ng bansa sa isang dialogo. Mga bata, ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 41. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa ang pagpapahalaga at pananagutan sa kabuhayan at pinagkukunang yaman. Ang pagpapahalaga ay ang pamantayan sa paghusga ng tama at mali. Ang pagpapahalaga din ay nakikitang pagkilos ng isa sa isang sitwasyon o pangyayari. Ito rin ay pagkilos na nagbibigay respeto sa iba o pagpapahalaga sa buhay, bagay, tao at hayop. Isa itong magandang kaugalian. Ang pananagutan ay itinuturing na kasing kahulugan ng mga salitang tungkulin, obligasyon at responsibilidad. Ito ay dapat gawin ng bawat isa para sa kanyang sarili at sa kanyang bayan. Ang kabuhayan ay pinagkakakitaan o pinagkukuhanan ng pang-araw-araw na gastusin ng isang tao para sa sarili o sa pamilya. Ang pinagkukunang yaman ay katangian ng tao, biyaya ng kalikasan at mga bagay na gawa ng tao na tumutulong sa paggawa ng produksyon at tutugon sa pangangailangan ng tao. Mga bata, ang pamahalaan ay nagtatalaga ng ahensya na siyang nangunguna sa pangangasiwa ng ating kalikasan at kapaligiran. Ito ay ang Department of Environment and Natural Resources o DENR. Mga bata, narito ang ilan sa mga saligang batas para sa kalikasan. Una, Republic Act 7586 o National Integrated Protected Area System Act. Pangalawa, Republic Act 7942 o Philippine Mining Act of 1995. Pangatlo, Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act. Pang-apat, Republic Act 8749 o Philippine Clean Air Act of 1999. Panglima, Presidential Decree 1067 o Water Code of the Philippines. Pang-anim, Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Pang-pito, Batas Pambansa 7838 o Energy Act of 1992. Mga bata, para sa karagdagang detalye, basahing mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong self-learning materials. Ngayon mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 42. Para sa ating halimbawa, gamitin natin ang mga saligang batas sa kalikasan na naaayon sa dialogo. Piliin ang sagot sa loob ng kahon at isulat ang sagot sa patlang. Mga bata, ang mga pagpipilian ng mga Republic Act ay ang A. Republic Act 7586
o National Integrated Protected System Act. B. Republic Act 9003 o Solid Waste Management Act. Ngayon mga bata, makinig ng mabuti sa dialogo. Rubin, halika! Tulungan mo akong magtapon ng mga basura sa ilog. Ate, wag! Ang basura ay sanhi sa polusyon sa tubig. Baka mamatay ang mga isda. Sa ilog na lang kasi malapit lang. At isa pa, walang taong makakakita sa atin. Ang sabi ni nanay, ihatid natin ito sa MRF malapit sa ating barangay hall. Hiniwalay na ni nanay ang mga basura kanina. Ang mga plastik at lata ay para sa kahong di malalanta. Ang mga pinagbalatan ay ilalagay sa kahong malalanta. Okay, sige. Tayo na sa MRF, Ruben. Ngayon mga bata, basahin natin ang tanong tungkol sa dialogo. Anong saligang batas sa kalikasan ang pwedeng gamitin upang masugpo ang problema sa basura? Mga bata, ang sagot ay Republic Act 9003 o Solid Waste Management Act. Dahil ang pamahalaan o gobyerno ay nagtakda ng iba't ibang mga pamamaraan para makolekta at mapagbukod-bukod ang mga solid waste na basura sa bawat barangay. Ngayon mga bata, para sa iba pang halimbawa, pakibuksan ang inyong self-learning materials page 43. At para sa inyong gawain, gamitin ang saligang batas sa kalikasan na naaayon sa dialogo. Piliin ang sagot sa loob ng kahon at isulat ang sagot sapat lang. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Happy Monday and Happy Valentine's Day! Good morning to all our elementary learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tangub and Astral Academy. I am Teacher Joe Ford, gikan sa Balok Elementary School. Ako usab si Teacher Divine, gikan sa Tangub City Central School. Ug ako si Teacher Nice, gikan sa Balok Elementary School. And we are your Teacher Facilitators for today. Good morning, Good Ma'am morning. Divine. Good morning, Teacher. Good morning, Teacher Ma'am Ford. Nice. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. So today is Monday, February 14, 2022. And of course, we will be discussing topics from grade 1 to grade 6. Sa grade 1, ang subject karon is Filipino. Sa grade 2, ang subject karon mo ang music. Sa grade 3, ang ato ang subject for today mao ang Araling Panlipunan. Sa grade 4, aduna tay duha ka subjects, mao ang mathematics ug art. Sa grade 5, duha gihapon ang atong subjects karon, mao ang mathematics and ESP. Para sa grade 6, adunalay usa, which is mathematics. Karon teachers, let's see our topics. Okay, sa grade 1 Filipino, ang topic karon, mga tunog na bumubuo sa pantig ng mga salita. Sa grade 2 music, ang ato ang topic karon mo ang children's songs. Sa grade 3 Araling Panlipunan, ang ato ang topic is all about mga simbolo at sagisag na nagpapakita ng iba't ibang lalawigan sa sariling rehiyon. Sa grade 4 Mathematics, acute angles. O sa grade 4 Arts, ethnic motif design.
Sa Grade 5 Mathematics, ang topic karon is ratio. Sa Grade 5 ESP, ang topic karon mo ang kanais-nais na kaugaliang Pilipino. Sa grade 6 mathematics, ang topic nato karon mao ang compare integers to fractions. So learners, those are the topics that we will be discussing after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Live gyapon ta karon sa Astral Academy og DepEd tayo tanggub Facebook pages. Karon teachers and learners, magsugod na ta sa atong lesson para sa mga bata sa grade 1. Ang asignatura ay Filipino at ang competency ay nakikilala ang mga tunog na bumubuo sa pantig ng mga salita. Ang pantig ay isang titik o grupo ng mga titik na pinagsama-sama upang makabuo ng salita. Ito ay tinatawag na syllable sa wikang Ingles. Tandaan, learners, na ang mga salita ay binubuo ng mga pantig at ang pantig ay binubuo ng mga tunog. Sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga tunog sa bawat pantig, makakabasa tayo ng mga salita. Okay, tama ka Teacher Nice. Ngayon, ating kilalanin ang mga tunog na bumubuo sa pantig ng mga salita. Sa inyong screen, inyong makikita ang halimbawa, ito ay isang larawan ng bato. So, ating pantigin ang salitang bato. So, mayroong dalawang pantig ang salitang bato. Ang unang pantig ay ang ba at ang pangalawang pantig naman ay ang to. Ngayon, pakinggan niyo mga bata ang tunog na bumubuo sa pantig ng salita. B, a, o, bato. Okay. Ulitin mo nga yun, Teacher Ford. Okay, so makinig mga bata ha. B, a, o, bato. Yes. Tama ba, Teacher Divine? Yes, tamang-tama, Okay. Teacher Ford. Again, learners ha, maokad to siya ang tingog no sa mga letters na nasa ato ang syllables. Yes. So, gipantig-pantig na to ang word dahil ato ang gihatag ang iyahang sound. Yes. So, ngayon, punta naman tayo sa susunod na larawan. So, learners, ang sunod na makikita ninyo sa screen ay larawan at ang salitang salamin. Ang salitang salamin ay may tatlong pantig. Ang unang pantig ay sa, ang pangalawang pantig ay la, at ang pangatlong pantig naman ay min. So ngayon, learners, pakinggan nyo ang tunog na bumubuo sa pantig ng salita. A, la, in, salamin. Uulitin ko mga bata ha. Para Yes. mas makuha ng mga bata Yes. ang tunog ng mga salitang bata. salamin. Kasi pag alam nila ang tunog ng mga letra sa ating alpabeto, Makakabasa sila. Yes, tama ka, Teacher Divine Yes. at Teacher Nice. Ulitin mo nga, Teacher Divine. Yes, so ito ha ang mga tunog na bumubuo sa pantig ng salitang salamin. A, la, in, salamin. Tama ba ako, Teacher Ford? Yes, tama ka, Teacher Divine. Yes. Ngayon, learners, tingnan nyo naman ang susunod na makikita ninyo sa screen. Ang larawang iyan ay ang ibon. At ang salitang ibon ay mayroong dalawang pantig. Ang unang pantig ay i. Ang pangalawang pantig naman ay bon. Ngayon, pakinggan nyo mga bata ang tunog na bumubuo sa pantig ng salita. I, b, o, n. Ibon. Uulitin ko mga bata. I, b, o, n. Ibon. Okay, so tama ka, Teacher Nice. Learners, tandaan na sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga tunog sa bawat pantig, makakabasa tayo ng mga salita. Kaya, kailangan na alam natin ang mga tunog ng bawat letra sa ating alpabeto. So, maokad to ang inyong lesson para sa ato ang grade 1 learners. Stay tuned because we will be back after a short break. This is
Astral Academy Cyber School. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina.
Ngayon, tayo na tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. The Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa ato ang leksyon para sa atong grade 2 learners. Ang subject mao ang music ug ang competency mao ang sings children's song with accurate pitch. Ang tono o pitch mo ang pagtaas o pag-ubos sa tingog sa kanta. Sa mga kantang pambata, nagkalain-lain ang pitch o tono. Tama, Teacher Divine. Importanteng makakatun sa insaktong tono para maanindot ang pagkanta. Karon, atong paminawon ang kantang Ako si Takore. So, atong ipa-play. Karing una, Ma'am Divine, Yes, Teacher Ford. Ako si Takore, gamay utang ko, kini ang kutanan, kini ang ipisan. Kung mubukal mo kulo-kulo, haunon mo ako o ibong-bong. Again. Ako si Takore, gamay utang ko, kini ang kutanan, kini ang ipisan. Kung mubukal mo kulo-kulo, haunon mo ako
Okay, so mao kadto ang kanta Yes. nga Ako si Takuri. Karon atong kantahon og outro para mas makuha sa ato ang mga bata. Sige, Divine. Pwede po learners nga musabay mo. Yes, among pagkanta. So atong tunuhan gyapon Ma'am Divine, no? Di ba? Okay ra. Ako si Takuri, gamay og dako, kini ang impisan o kini ang impisan. Kung mobukal mo kulo-kulo, haunon mo ako og imo ko. Balik Tungo, ko tungo. din. Yes. Ako si Takuri, gamay og dako, kini ang kuptanan o kini ang impisan. Kung mobukal mo kulo-kulo, haunon mo ako og imo mo. Okay, so Yes. mao kadto ang kanta nga na-title nga Ako si Takuri. Okay, so learners, sa pagkanta sa Ako si Takuri, atong nadungog ang pagtaas o pag-ubos sa tono o pitch sa kanta. So mao tono gikanta na tug outro. So karon maghatag Hatag na ta. lain nga Yes. kanta. So unsa man atong kantahon na po, Teacher Divine? So ato sang ipapaminaw no sa ato ang learners ang kantang Liron-Liron Sinta. Okay. Then hindi ko man natog paminaw sa kanta atong kantahon pero mas nindot no kung dili lang pud kita ang mga Yes, ta. atong invite ang atong Yes. technical o Yes, atong o mga ang tanan nga naa diri sa Naa din ni studio karon. Yes. para ang ato ang learners makakaton yun sila Yes, sa para pagkanta. mas daan, mas bibo, mas Yes. linaw. Og adi na to na kalimtan no nga atong competency is sing children's So songs. kinahanglan yung kantahon. Yes. Yes. Sige. Okay. Teacher Divine. Ato sang ipadungog sa ilaha ang kantang Leron-Leron Sinta. Leron-leron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidla ng bunga, pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Ipapaminaw na tog balik no teachers. Okay, atong ipapaminaw pa yun para mas makuha nila Yes. ang pagtaas o pag-ubos sa tono sa kantang Leron-Leron Sinta. Leron-leron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidla ng bunga, pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Okay. So karon, Hey. atong kantahon og outro. Yes. So among giawhag ang mga technical ug ato ang mga graphic Kauban. artists. Yes. Yes, Tanang ang to kauban diri, no, nato para din he. Mas bibo Muduyog sa atong pagkanta. Yes. Kay utrohon na to ang ato ang tumong karong adlaw is to sing, a children's song. Yes. Okay. So, Palihog ko, Ready Teacher na ba, Divine? no? Ready na ba ang Oh, tanan? Yes, andam of na gid course, na we sila are. ganina pa, Teacher Divine. Liron-liron sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa dulo, nabali ang sanga, tapos kapalaran, humanap ng iba. So learners, mao kadto ang saktong pagkanta sa Leron-Leron Sinta. Yes. Atong nadungog no ang pagtaas ug ang pag-ubos Yes. sa tono o pitch sa kanta. Karon teachers. Okay, human naman tog sulay no. So learners, kinahanglan nga maminaw kamo og tarong sa kanta aron inyong mahibaluan og makanta ang pambatang kanta sa sakto nga tono. So maokad to ang inyong lesson para sa atong grade 2 learners. More discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Adto na ta sa atong leksyon para sa mga bata sa grade 3. Ang subject mao ang araling panlipunan ug ang competency mao ang naihahambing ang ilang simbolo at sagisag na nagpapakilala ng iba't ibang lalawigan sa rehiyon gamit ang Venn diagram. Yes. So ang matag probinsya sa rehiyon Jess, adunay nagkalain-laing simbolo o timailhan nga ana ang makita sa ilang opisyal nga logo o silyo. Ang matag hulagway nga makita dinhi adunay kahulugan. Karon atong matandi ang kapareha o kalainan sa mga simbolo o kahulugan niini gamit ang Venn diagram. Ang Venn diagram usa ka graphic organizer nga pwedeng gamiton aron mapakita ang pagkapareho o pagkalahi sa mga tawo, butang, lugar o panghitabo nga itandi. Sakto ka, Teacher Nice. Kaganina mga bata, nadungog og nahibaluan na ninyo ang pagkakapareha o pagkalahi sa simbolo o kahulugan nga anaa sa logo sa Misamis Occidental o Lanao del Norte. Karon, atong itandi ang pagkapareha o pagkalahi sa mga simbolo o kahulugan nga anaa sa logo sa Lanao del Norte o Misamis Oriental. So learners, makita sa inyong screen ang opisyal nga logo sa Lanao del Norte. Makita sa logo ang langgam, lubi, power grid o waterfalls. Karon atong hibaluan no ang buot pasabot sa matag simbolo. Yes. So, ang langgam gisimbolo niini ang kalinaw o panagiusa sa mga Kristiyano o Muslim. Ang lubi gisimbolo niini ang halapad nga kalubian, diin ang lanaw maoy pagkaduha nga tig-supply og kopra sa rehiyon. Samtang ang power grid gisimbolo niini nga ang lanaw maoy gasupply sa 80% or 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Ang waterfalls, ang Maria Cristina Falls, ang pinakasikat nga waterfall sa Lanao. Pangkaduha kini sa pinakataas nga waterfall sa Pilipinas. Mauusab kini ang gasupply og elektrisidad sa rehiyon. Karon teachers and learners, adto na pud ta sa logo nga makita sa Misamis Oriental. Learners, makita ninyo sa logo ang lubi, dagat, pinya ug lumber. Ang kahulugan sa matag simbolo kay ang lubi gisimbolo niini nga halapad ang kalubihan sa Misamis Oriental. Tungod niini sila nagproseso og lain-laing mga produkto gikan sa lubi. Usa na niini ang cocoa crude oil. Okay, so ang dagat nga inyo pong makita diha sa logo, gisimbolo niini ang daghang mga nindot nga beach resort nga anaa sa maong probinsya ug ang pangisdaan nga mauusab ang usa sa mga nag-una nga panginabuhian sa probinsya. Yes, so gawa sa lubi ug dagat, anaa pud makita ang pinya. So ang simbolo nga pinya nagpamatuod nga ang maong probinsya abunda sa pinya ug nagaproseso sa canned pineapple o dilata nga pinya. Ang plantasyon niini nahimutang sa Bugo, Cagayan de Oro City. Sakto ka, Teacher Divine, ug ang sunod nga simbolo nga inyo makitaan mao ang lumber. Gisimbolo niini nga usa sa ilang produkto mao ang lumber ug mga wood products o mga gamit nga nagagikan sa kahoy, sama sa aparador, lamisa og mga bangko og daghan pa. Okay, so karon atong tun-an ang mga impormasyon nga anaa sa chart. So diha sa inyong screen mga bata, inyong makita ang usa ka table nga naay tulo ka column. Sa una nga column, inyong mabasa ang mga lalawigan nga atong ikumpara, mao ang Lanao del Norte ug Misamis Occidental. Sa ikaduha nga column sa table, inyong makita ang mga simbolo nga naa sa ilahang mga logo. Ug ang ikatulo nga column, inyong mabasa ang mga kahulugan sa matag simbolo nga naa sa ilahang logo. So karon, atong tubagon ang mga giya nga mga pangutana. Okay, so ang una, unsa ang pagkapareho sa mga simbolo o kahulugan nga anaa sa opisyal nga logo sa Lanao del Norte o Misamis Oriental? Sa man, Ma'am Divine. So, Teacher Ford, no, ang Lanao del Norte o Misamis Oriental, pareho nga abunda og lubi. Okay, sakto ka, Teacher Divine. Karon ang ikaduha nga pangutana,
Unsa ang kalainan sa mga simbolo o kahulugan nga anaa sa opisyal nga logo sa Lanao del Norte o Misamis Oriental? So, unsa man, Ma'am Nice? Teacher Ford, ang ilang kalainan, ang Lanao del Norte adunay kalinaw og panaghiusa ang mga Kristiyano ug ang Muslim. Anaa diri ang Maria Cristina Falls, ang ikaduha sa pinakataas nga waterfall sa Pilipinas, nga maoy gasupply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Samtang ang Misamis Oriental abunda sa bahanding dagat, produktong pinya ug mga wood products. Okay, sakto ka, Teacher Nice. Karon, learners, maghimo tag Venn diagram ug atong isulat ang ilang pagkapareha o pagkalahi. So diha sa inyong screen mga bata, inyong makita ang usa ka Venn diagram nga nagpakita sa pagkalahi o pagkapareho sa matag logo sa Lanao del Norte o sa Misamis Oriental. So sa tuo nga bahin, inyong makita nga ang Misamis Oriental abunda sa bahanding dagat, produktong pinya ug mga wood products. Sa wala nga bahin pod sa Venn diagram, inyong mabasa nga ang Lanao del Norte adunay kalinaw ug panaghiusa ang mga Kristiyano ug Muslim. Anaa dinhi ang Maria Cristina Falls nga mao ang ikaduha sa pinakataas nga waterfall sa Pilipinas nga mao ang gasupply sa 80% sa elektrisidad sa Mindanao. Og sa tunga mga bata, atong isulat ang unsay pagkapareha. Okay, pagkapareha sa duha ka mga logo. Mao ang abunda sa produktong lubi. So inanaon lang paghimo sa Venn diagram. So ang Venn diagram nagpakita sa pagkalahi o pagkapareho sa logo sa matag probinsya. So mao kadto ang inyong leksyon sa grade 3. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Karon adto na ta sa atong leksyon para sa mga bata sa grade 4.
Ang subject mao ang mathematics ug ang competency mao ang describe and draw acute angle using a protractor or using model. So ray is a line going to one direction. In naming a ray, begin from the letter at the starting point, followed by the letter in the pointing arrow. So learners, on your screen, you can see an examples of ray. So na diha makita no si ray, K-O, and ray, S-T. Okay. Exactly, Teacher Divine. And next is vertex. Vertex is a point where two rays meet and form an angle. On your screen, learners, you can see an example of a vertex. Okay, angle is formed when two rays meet at a point called vertex. On your screen, you can see an example of an angle. Yes, so degree is the unit of measure of an angle. There are different types of angles based on their measurement. The first one is the acute angle. Acute angle is an angle that measures more than 0 degree, but less than 90 degrees. On your screen, you can see an example of an acute angle. Okay, so it measures 38 degrees. Angles can be named using the vertex or using a point on each side and the vertex. So in your screen, you can see 3 examples of angle AOB or angle O. You can also see the symbol used for angle. So sa number 1, ang ngalan ng angle, pwede tamo ingon og angle AOB or angle O. That is an acute angle which measures 48 degrees. Sa number 2, pwede po tamo ingon og angle AOB or angle O. That is a right angle. And sa number 3, angle AOB lang gihapon o pwede gihapon tamo ingon og angle O. So, protractor is an instrument used to construct and measure plane angles which was used during the 13th century. So, I have here also an example of a protractor. Okay, so karon Maghatag taog example. Yes, maghatag taog Yes, example. so let us describe and draw acute angle based on the model. So inyo ang makita diha learners nga model sa acute angle nga usa ka slice sa watermelon nga nag-measure of 40 degrees. Sa ubo sa model, inyo ang mabasa ang description sa acute angle nga anaa sulod sa box. So mo ni siya ha ang description sa acute angle nga anaa sulod sa box. Acute angle is an angle that measures more than 0 degree but less than 90 degrees. Okay, so now let us describe and draw acute angles based on the model which is the watermelon. Yes, a slice of watermelon. Yes, Ma'am Nice. Sa ubos pod learners, inyong makita ang usa ka table nga adunay 3 ka columns. Yes. Sa una nga column, dira nato isulat ang description sa acute angle. Sa pagsulat sa description sa acute angle, atong unahon og sulat ang words nga acute angle. Dayon isunod nato ang iyang measurement. Ang iyang measurement inyuhang mabasa sa sulod sa box sa ibabaw. So, ato ang description will be acute angle measures more than 0 degrees but less than 90 degrees. So, maokad to ang una natong buhaton, no? Ang pagsulat sa description. Karon sa ikaduha nga column, inyong mabasa ang name or ngalan. So, gihatag na daan ang name or ang ngalan sa angle nga atong i-drawing. Mao ang angle JOK or angle O. Okay, og sa ikatulo nga column, dira nato i-drawing. Okay, dira nato i-drawing ang acute angle base sa model sa watermelon nga ato ang gipakita sa atong mga bata kaganina. So, Ma'am Divine? Yes, ato ang ipagawas ang atong whiteboard. Yes. Okay, so timaan lang nato mga bata nga sa pagdrawing sa usa ka angle, kinahanglan ta og sa atong kinahanglan gali ruler and a protractor. DIY ang ato ang protractor. Yes, para mas dako, mas makita. klaro. Yes, mas makita sa ato ang mga bata. So, ang una natong buhaton mga bata is mag-drawing ta og straight line.
Okay, straight line. Mag-drawing sa tag straight line sa ato ang whiteboard. Gihangyo naman sa pag-down ang ano. Okay. Okay. Dayon. Okay, nakadrawing na taog a straight line. Dayon, atong tan-awon ang protractor. Yes. Ang tunga sa protractor, which is kani, ibutang nato sa daplin or sa endpoint sa ato ang line nga ato ang nahimo. So, kani siya, ang tunga, ibutang nato dira. Okay. Okay. Dayon, atong unsa gitoy measurement sa atong angle ang gipakita 40 degrees. 40 degrees. So 0 man dire mga bata, makakita man mo dira sa inyong protractor 0, tara dayon pangitaon nato ang 40 degrees. So 0, 10, 20, 30, 40. Tara ang 40. So dire magbutang lang ta og dot para atong timailhan. So tara ang 40. Okay, wala siya ang 40 degrees. Makita mo diri mga bata sa guhit is 1 degree. Okay, so tara ang 40 degrees. Okay, dot. Tara, nanatay dot sa ato ang angle. Dayon ato lang na siyang i-connect diri sa ato ang endpoint sa line. Using Gamit ang ruler. Okay, ato lang na siyang i-connect. Okay. Og ato na, pwede na nato nagpagamya-gamay. Yes. Og ato na nga drawing ang atong acute angle nga nag-measure og 40 degrees. So unsay ngalan gali ani Ma'am Divine kaganina? Atong ibalik gamay ang ato ang kuano? Talamdan. Okay, angle JOK. So dire dapat mga bata ang vertex which is O naagi na siya which is ang letter nga O naagi na siya sa vertex. Okay, so dire O. So, pwede ko maingog J, O, K. Okay. Pwede po na ako butang dire ang J, O, K. Basta, timana na to ang letter O, naagid siya sa vertex. Dayon, ato ang butangan dira og angle nga 40 degrees. Okay. Nabalay ko nalimtan. Arrow din na siya kay ang angle is made up of two rays. Okay, so ato nang na-drawing ang acute angle base sa model which is ang watermelon nga nag-measure og 40 degrees. So maokad to ang inyong lesson para sa atong mga bata sa grade 4. Stay tuned because we will be discussing more topics after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon padayon ta sa atong lesson. Kini para nausab sa atong grade 5
Learners, ang subject is mathematics ug ang competency mao ang visualizes the ratio of two given numbers. Ratio in math is a term that is used to compare two or more numbers. It is used to indicate how big or small a quantity is when compared to another. In a ratio, two quantities are compared using division. Exactly right, Teacher Divine. For example, in your screen, you can see that in a group of 4 squares, 3 of them are green and 1 of them is yellow. To represent this information as a ratio, we write it as 3:1. Here, the column is read as is 2. Yes. So, the ratio of green squares to yellow squares is read as 3:1. Okay, so there are, Ma'am Nice? Yes, this means that in every 3 green squares, there is 1 yellow Yes. square. Order in ratio is important. That is, the quantities mentioned in the statement must be in the same order as they are written in symbols. Okay, so ratios can be shown in different ways. So, adunay tulo ka pamaagi sa pagpakita sa ratio. Yes. Letter A, ang una, use the column, which is read as is 2, to separate the values. So, ang 3, dayon column 1, 3:1 ang pagbasa, ana. Ikaduha, letter B, use the word 2. So, pwede po tamo ingon og 3:2:1. Okay, ano siya ikaduha? Ang ikatulo, letter C, write it like a fraction. 3/1. Ang 3 is a numerator, ang 1 is the denominator. A ratio is also denoted as the quotient of the first quantity divided by the second quantity. Therefore, a ratio is also a fraction. So, sa akong gingon ganina, the first entity will be the numerator and the second entity or quantity will be the denominator. Yes, so ratios can be classified into 2 types. One is part-to-part ratio and the other one is part-to-whole ratio. So the part-to-part ratio denotes how two distinct entities or groups are related. It is comparing one part to another part. So the part-to-whole ratio denotes the relationship between a specific group to a whole lot. So learners, no, diha inyo makita sa screen nga natay upat ka square. So 3 are green and 1 is yellow. Yes. Okay. Sakto ka, Teacher Divine. So, now teachers and learners, ang atuang i-show una is ang part-to-part ratio. Dayon, makitan po na ninyo learners sa inyong screen. So, ang una is A, ratio of green squares to yellow squares. Both pasabot, 3:1. Kaya doon na may tulo ka green, tulo ka o green usa and usa ka yellow. yellow. Makita na nila sa screen. Yes. Dayon sunod, B, ratio of yellow square to green squares. 1:3. Kay na may usa ka yellow, dayon tulo ka green. na squares. Yes. Karon adto ta sa part to whole. So ang part atong ikumpara sa kinatibuk-an or whole. So letter A, ratio of green squares to all squares. So makaingon ta nga 3:4. Kay aduna may tulo ka green nga squares o to all squares man. yes. So upat ka squares. 3:4. Letter B, ratio of yellow square to all squares. Pila makabuk yellow ato gani, Ma'am Divine? Usa ra, teacher. So 1, the first entity will be 1. Pila kabuk square, Ma'am Divine? Ma'am Nice? Nay upat. Nine upat. So ang ratio will be 1:4. 1:4. Okay. So now let's have examples. Let us try to visualize the given ratio. So makita usab gana sa inyo ang screen, learners. Celia uses 5 cups of flour for every 4 eggs of flour in cooking galang-galang. So si Celia, nigamit siya og 5 ka cups of flour or harina sa taga-4 ka itlog sa pagluto og galang-galang. Galang makagalang-galang, Ma'am Divine? Yes, Yes, Of common course, na siya nga paborito dish namin. natong Filipino, no? Nga lami gyud na siya kanon. Yes, daghang kitang luto mahurot ana. Yes. Karon, teachers and learners, atong i-visualize ang ratio nga gihisgutan sa situation nga atuang gibasa. So, ang una nga entity nga gihisgutan sa situation is
upat ka cup sa flour or harina. So una, mag-drawing ta og upat ka cup sa harina. Harina. So mao to'y una nga entity nga gihisgutan sa situation. Ang sunod nga gihisgutan nga entity is ang upat ka itlog. Upat ka itlog. So, mag-drawing pud ta og upat ka itlog. So diha sa inyong screen inyong makita ang hulagway sa 5 ka cup sa flour or harina og upat ka itlog. Sa tunga sad sa drawing, isulat nato ang word nga two. Kay mo man nga ato ang gipakita ganihan no? Okay, so base sa drawing or sa visualization, ang ato ang ratio is mahimo nga 5:4. Okay, so pwede po na sila makasulat og 5:4. Yes. Pwede po 5/4. So, na-apply mo ang tulo, Yes. no? Tulo ka pa Pili mga lang mo, writing a learners. ratio. Puro dyan na correct ng mga answer. Yes. Okay. So now let's have another example. For every 7 popsicles sold at Mang Kanor store, 6 cones of ice cream were sold. So learners, sa taga 7 ka popsicles nga mahalin sa tindahan ni Mang Kanor, aduna po'y 6 ka cones sa ice cream ang mahalin. Sakto ka, Teacher Divine. Karon, teachers and learners, atong i-visualize ang ratio nga gihisgutan sa situation nga ato ang gibasa. So, ang una nga entity nga gihisgutan sa situation is 7 ka popsicle sticks. So, una, mag-drawing ta og 7 ka popsicle sticks. Ang sunod nga gihisgutan nga entity is ang 6 ka cones sa ice cream. So, mag-drawing pud ta og 6 ka cones sa ice cream. Okay, so diha sa inyong screen mga bata, inyong makita ang drawing sa 7 ka popsicle sticks og 6 ka cones sa ice cream. Sa tunga sad atong isulat ang word nga two. So base sa drawing or sa visualization, ang ato ang ratio nga mahimo is 7:6. Okay, atong isulat sa ubos. Pwede po na sila makaingon og 7:6. Pwede po og 7/6. Okay, so mao kadto ang inyong lesson para sa ato ang mga bata sa grade 5. Stay tuned because we will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Karon padayon ta sa atong lesson. But before that, Yes. ato din gi-remind before nato malimtano ang Yes. ikaduha or ang second attendance marker inyo na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat ini sa inyong SLM or any sheet of paper para makompleto ang inyong attendance markers for today. Karon adto ta sa atong lesson sa mga bata sa grade 6. Ang subject mathematics gihapon ug ang competency mao ang compares integers to fractions. So learners, in your screen you can see the symbols used for comparing integers to fraction. The first one is greater than. Gatubang didto sa wala, no? Yes. Og ang ikaduha, less than. Gatubang po dito sa tuo. Tuo. Og ang ikatulo, which is the equal sign. So in comparing integers, whole numbers, fractions, and decimal, remember the following. A. Positive integers are greater than negative integers and in zero. B. Negative integers are less than 0 and positive integers. Yes, letter C. When comparing two positive integers,
the bigger number has the greater value. And letter D, when comparing two negative integers, the smaller number has the greater value. Yes. That's right. And fractions and decimal numbers are not integers, but whole numbers could be considered integers. Yes, you're right, Ma'am. Nice. So whole numbers are simply the numbers like 0, 1, 2, 3, 4, 5, and so on. While integers are like whole numbers. Pare-pareha na po na siya sa whole numbers. Pero, they include negative numbers. At walang timaan mga bata nga ang fractions are not integers. But, we could still compare its value to integers using the following concept. Yes, so Okay. now let's have sample 1. Ato ang i-compare ang integer nga positive 3 o ang fraction nga negative 1/3. So, learners, diya sa inyong screen, inyong makita ang positive 3 blank, negative 1/3. Yes. So, ato alang timanan mga bata nga kung mag-compare ta og positive integers o negative numbers, mas dako jud ang positive integers kaysa sa negative numbers. Either it is decimal, fractions, or whole numbers. So, kung ato ang i-compare ang integer nga positive 3 o ang fraction nga negative 1/3, ato ang gamiton ang symbol nga greater than. So, learners, makita sa inyong screen ang symbol sa greater than. So, positive 3 is greater than negative 1/3. Yes, sakto ka, Teacher Divine. Karon, learners, adto na punta sa ato ang example 2. Ato ang i-compare ang fraction nga negative 2/3 sa integer nga negative 1. Learners, makita ninyo dira sa screen nga negative 2/3 dayon na ay blank space. Dayon, negative 1. Ato ang timan-an nga ang value sa number mo gamay or mo decrease as it move padulong sa wala or palayo sa zero nga number line. Kung ato ang i-plot ang numero sa number line, mas layo ang negative 1 sa 0 kaysa sa negative 2/3. Buot pasabot, mas dako ang negative 2/3 sa negative 1. So, kung ato ang i-compare ang fraction nga negative 2/3 sa integer nga negative 1, ato ang gamiton is ang simbolo nga greater than. Sa screen, learners, inyong makita nga negative 2/3 is greater than negative 1. Okay, so karon adto ta sa atong sample 3. Ato ang i-compare ang integer nga positive 3 sa fraction nga positive 3 and 3/4. Okay, diha sa inyong screen inyong makita ang positive 3 blank positive 3 and 3/4. Okay, inyong makita dira mga bata nga ang mga numbers puro sila positive. Yes. Kung atuan ni silang i-plot sa number line, atuan ning makita sa tuo sa number line or naa sa tuo ni 0. Atong timan-an mga bata nga ang numbers nga naa sa tuo sa 0 mo dako or mo increase as it move padulong sa tuo. Buot pasabot, mas gamay ang positive 3 kaysa positive 3 and 3/4. So, kung ato ang i-compare nga ang integer nga positive 3 sa fraction nga positive 3 and 3/4, ato ang gamiton is ang symbol nga less than. So, inyong makita dito sa screen nga positive 3 is less than positive 3 and 3/4. So, maokad to ang inyong lesson para sa mga bata sa grade 6. We will be back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
are back, still here in Astral Academy Cyber School. So atong i-remind ang atong mga bata teachers nga ang ikatulo nga attendance marker ila na kanang makita diha ibabaw sa screen. Palihog og sulat ani mga learners para present mo karong adlaw. Kompleto. So tulo man ka attendance markers. Okay. So dinhi natapos ang atong Lunes nga klase. Sa ngalan sa kitantibuk ang puwersa sa DepEd Tanggub hangtod sa sunod nga higayon. Ako si Teacher Joford. Ako si Teacher Divine. Og ako si Teacher Nice. Kami ang Team Monday sa kanunay nagapahinumdom kaninyo Sa pag-eskwela maningkamot, aron ang pangandoy makabot. Bye-bye! Happy Valentine's Day! Tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tangkop time. The Department of Education, Division of Tanggub City, in partnership with the local government unit of Tanggub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub.
muna sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's Good morning, Tanggub, and good morning to our senior high school learners. I am Charlene from Bungabong National High School. Hello, senior high school learners. I am Christy Joy from Bungabong National High School. Good morning, senior high school learners. I am Mary Ann from Pangabuan Integrated School, and We are your teacher facilitators for today. So, good day, teachers. Good and day, what an Ma'am exciting Monday na punta karon. Kay samot na nga, it's a Valentine's Day, 'di ba? So, another beautiful day to learn and to explore. That's true, Ma'am Chai, because today marks the second week of the second semester of our senior high school learners. Last week, we discussed about reading and thinking strategies, paragraph development, narration and description, in which our students were able to compare and contrast patterns of written text, the narration and description. agree, Ma'am Joy. Another week comes, another lesson for our subject reading and writing to be discussed here in Astral Academy with the topic reading and thinking strategies, definition, and classification. With the learning competency, compare and contrast pattern of written text across discipline. Yes, because we need to study these learners because it is the basic patterns in writing paragraph text, essays, and many more. Also, it is very important because through these patterns or strategies, we will be able to see their differences or similarities. Yes, Ma'am Joy. Not just we or you simply read a particular text, but also learn to read with understanding. And so, senior high school learners, at the end of the lesson, you will be able to compare and contrast patterns of written text across discipline. So in our discussion today, we will be discussing two patterns of writing. These are definition and classification. So, what do we mean by definition? It explains a concept, term, or subject. Its main purpose also is to tell what something is or unsa siya about. Yes. And it consists of three parts. The term, concept or subject to be defined. Second, the general class to which it belongs. And third is the characteristics that differentiate from the other members of its class. And definition also explains what the term means. So when you want your readers to know exactly how you are using a certain term or an familiar concept, you use definition. Yes, so learners, let's take a look at this example of a definition. An owl is a bird with a large head, strong talons, and has a nocturnal habit. So, sa example natin, ang owl is the term to define. Ang bird
is the class where the owl belongs with a large head, strong talons, and has a nocturnal habit, are the characteristics that distinguish the owl from the other birds. So we also have another example is an elephant is a large gray animal native to Asia and Africa. So elephant is a term to define and animal is the class where the elephant belongs to a large gray animal native to Asia and Africa. So that's right, Ma'am Chai. So those are the example of definition. And we also have different types of definition. First is the formal definition, the definitions provided in dictionaries. So muna siya gitawag o formal definition. And then we also have informal definition, involves first operational definitions, gives the meaning of an abstract word for one particular time and place. And then we also have synonyms or words that mean the same as another word. We also have denotation, is the exact meaning of the word. And then the connotation is an idea or meaning suggested by or associated with a word or things. And then the third one, we have definition paragraph. It is a definition sentence which is extended into a paragraph by adding meanings. So descriptions, narrations, and other kinds of paragraph development to make clear the term being defined. Okay, so for classification or classification paragraph, it groups the items into categories and to establish a clear distinction. So if the topic encompasses a large body of information, one effective way of elaborating it is through classifying things or of distinct features into a group or classes. Yes, and classification or classification paragraph establish a clear distinction between related or similar ideas. Similar items are grouped into categories for the readers to better understand and analyze the material at hand. So in classification or classification paragraph, you tell readers how a collection of items can be sorted into categories. It is an activity of sorting items. So we have people, things, or ideas into categories. So first, terms that signal classification. So we have, you can see in your screen the terms that signal classification. First, we have aspects, and then we also have kinds, qualities, traits, areas, levels, systems, and types. And then the second one, we have transitional expressions. So the examples we have can be divided to or can be categorized, can be classified, and then the first type. So ang classification is masort siya into people, things, animals. So more siya katong dula bitaw sa una, Ma'am Joy, nga name, place, things, animals. Diba? I-classify dayon siya. So we have here an example of classification paragraph entitled Types of Friends. So friends can be classified according to their honesty, loyalty, and the type that fits you in their schedule, or the type that finds time for you when they need something. An honest friend tells you the truth even if it's not always what you want to hear. In the long run, that honest friend may have saved you from embarrassment or possibly rejection. They give you constructive criticisms overall. The loyal friend is a type of friend that will be there for you through thick and thin. They don't care how good or bad you may look one day, but they are sensitive to your feelings and they respect you and the other people in your life. And most of all, they will never let you down when times are hard. They may be what we call best friend. So the third group is the person that fits you into their schedule. It's a type of person that is always on the go. They barely have time for themselves, let alone another person. More than likely, they will not be there for you when you need them the most because they are so wrapped in their busy or hectic life. Then you have this, the self-absorbent type of friend. This friend is a type in which they find time
for you only when they need something. This type of person isn't what you would call a friend. This person may always be extremely nice to you because they know that if you are nice, then you are there more than likely what they want from you. They will call you every once in a while when it is almost time for them to use that person again. It may be for a ride to work, home, or they just want somebody to hang out with because they have no other friends. If the person that is being used is smart, they will eventually realize that they are getting used and will stop being there for that person. Ami Neil, 2005. So, thank you, Ma'am Chai, for reading that one. So, how are we going to classify this type of friends? So let's try to answer this question. What are the types of friends? What do you think, Ma'am Anne? So, the types of friends based on the story or the passage that Ma'am Chai read a while ago, the types of friends are, first we have honest friend, loyal friend, person that fits you to their schedule, and self-absorbent friend. Yes, very good, Ma'am Anne. So, naatay types of friends. Honest, loyal, and the one that fits you to their schedule, and self-absorbent friends. So, what do you think is the basis of the author to classify these types of friends? So these are the bases, Ma'am Joy. So naatay honest friend, tells you the truth even if it's not always what you want to hear. And then the loyal friend is the type of friend that will be there for you through thick and thin. And then the person that fits you into their schedule is the type of person that is always on the go. And then we also have the self-absorbent type of friend that finds time for you only when they need something. So based from the paragraph given, maski friends na siya classification. So na honest, loyal, kanang self-absorbent, then kanang madali na po di mo og tawag. So mao na siya ang pag-classify according to types of friends learners. And this time, those are the two patterns of written text, definition and classification. Based from the example given, let's compare and contrast definition and classification using the Venn diagram. Yes, so we have definition and classification. So, unahon na to ang iyahang similarities. Ang similarities niya, both are patterns of written text. And then ilahang differences, the definition explains concept, term or subject used to define unfamiliar words or terms, while si classification classify items into groups or categories. So, are you now ready, learners, for our activity? Ready na ba sila, Ma'am Ann? So, are you ready for your activity, learners? Yes. So, for your activity this morning, learners, search a particular written text. So, it could be a definition and classification, and compare and contrast patterns of written text across disciplines using a Venn diagram. So, mo to siya, kung giunsa siya paghatag og example, more pod ang buhaton sa learners. But this time, you're going to search for a particular written text under definition and classification. More discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we're back, learners, still here in Astral Academy Cyber School. This time, let us proceed to our next subject for today, which is Introduction to the Philosophy of the Human Person. Yes, Ma'am Joy, and our learning competency for today's lesson is do a philosophical reflection on a concrete situation from a holistic perspective. So that's right, Ma'am Chai. Since last week, learners, we've tackled about holistic perspective and partial point of view. So this morning, we will do a philosophical reflection
on a concrete situation from a holistic perspective and realize the value of doing philosophy. Exactly, Ma'am Anne, because when we say philosophical reflection, it is the process by which a person undergoes a reflective state or evaluates his or her experiences first before making any related action. That's true, Ma'am Joy, because the use of philosophical reflection is important as it enables thought to be looked into using a deeper, holistic perspective. In fact, actions are directed towards greater sources of wisdom and truth. So exactly, Ma'am Chai. So one can learn more about himself or herself, including personal beliefs, ideals, or values. Previous experiences may be seen important aspects of making reflections. So because they facilitate deeper thinking and understanding. Yes, Ma'am Ann, di ba kita teachers or kita man jud siguro tanan, we have different reflections or views man jud in every situation. Yes. But always jud nato i-remember nga before making our conclusions, kinahanglan nato sa jud sutaon ang tinuod nga mga panghitabo. Definitely, Ma'am Joy. And if you have your own ideas, beliefs, and values in a certain situation, then you are doing philosophy. Yes, Ma'am Chai, because doing philosophy means engaging oneself in matters of utility and methodologies to eliminate any practical or abstract idea. Yes, Ma'am Ann. So, karon learners, we will give you example on philosophical reflection in holistic perspective. So, unsa ganito ang holistic perspective, Ma'am Ann? So, talking about holistic perspective, Ma'am Joy, it is a kind of system that aims to determine and explain the whole or totality of a given system by examining the behaviors and activities of a certain component parts. Exactly, Ma'am Ann. So, this time, learners, flashed on your screen is an example of concrete situation, and we have the spiral progression of the K-12 curriculum. Exactly, Ma'am Chai. So ideally speaking, at least it holistically touches the general need and basic needs of education. So, 'di ba sa pag-approve or pag-decide sa government sa K-12 curriculum, medyo na-shock ang atong parents. No? First gid ang parents, gid hasta ang learners, di ba? Namoy mga stories nga i-share, Ma'am Chai? So, at first, the parents, maging sila nga, nganumang naapa ang grade 11 and grade 12, nga dapat taman raog 4th year high school. Oh, But, yes. mo na siya ang ilaang, sa what we call, ilaang somewhat reflection or realization or before of views. Sa Pero parents. wala sila kabalo at the end ay naade siya mas nindot nga makuha sa students. So in the K-12, di ba ma'am, daghan na sila mo-graduate sila after sa ilahang makagraduate sila sa grade 12, maka-eskwelahan ay makatrabaho na sila. Kay daghan sila ma-acquire nga skills. Yes. Ready na pod sila sa ilaang future. Yes. Because ang aim po ni DepEd no, sa K-12 is dapat ang bata competent na siya after siya mo graduate o grade 12. Kaya na siya skills nga na-develop during sa iyahang senior high school nga pag-eskwela. Mo na siya nga, usahay po, di na ito ma-blame ang ubang parents no, nga ang ilahang views or ilang reflection, ang ilahang idea sa K-12 negative siya in the first part kay wala pa man jud sila kabalo gyud ang unsa gyud purpose ba o sa unod gyud sa K-12 curriculum. Yes. So, yes, Ma'am Joy. And then, ang K-12 man gyud is the progressive approach to learning starting from the basic up to the more complex learning competencies. As the need arises, the curriculum is improved or adjusted to provide the needed skill development of students. So ready na ato ang learners, no? Mo step siya og di ba sa karon atong mga learners, di ba Ma'am Chai, sa Bungabong National High School before the pandemic, ang among mga grade 12 mo undergo gyud sila og NC2 para na sila certificate after sila makuha para sa karon nga mo last week nami bata ang no nga nang-apply na siya og trabaho gigamit ra na iyang NC2. So ina ka-importante ang K-12. K-12 nga curriculum. And let's have another concrete example. Sa next slide na to, we have trending kini siya karon pod nga issue. Same-sex
marriage. So, unsa man ang kanato ani? Unsa man yung reflection ani or concrete nga nabamoy na ila? Kuan ma'am, kanang katong trending di ba karon si Vice o si Ayon. So talking about same-sex marriage ma'am no diri sa Pilipinas kanang accepted man siya sa society. Yes. But dili siya legal. Wala siya legalized. Unlike sa other countries nga Yes. kuan kanang okay siya, legal siya nga Nga pwede mag-asawa si boy og boy, girl og girl. Kay kung biblical manggod ang ato ang basihan, dili gid siya Dili pwede, siya di ba? pwede. Kay si Ako siya nga lalaki no. para gid siya ni babayi, then si si babayi babayi, para gid siya ni lalaki. Mo nang medyo conflict na siya sa Philippines no. Pero takabalo pohon di ay no Basin. sa kami nga administration nato basin dai allow sad nila ang same-sex marriage. So may empathy and love be the compass that guides and allow us to move forward and build a country that has a room for everyone. So learners, that ends our discussion this morning. We hope nga nadungagan na inyong kahibalo karong buntaga. We hope nga maka-reflect na mo in a concrete situation from a holistic perspective. So yes, learners, so this time for your assessment, makita ninyo diha sa inyong self-learning materials ang directions. So discuss with your other family members a problem or issue important to your family. So write down their views and reflection and use them as basis to come up with a solution based on a holistic perspective, and then use the graph as a guide in conducting the discussion. Yes, Ma'am Ann. So, good luck, learners! Again, thank you for watching here. I am Teacher Joy of Bungabong National High School. I am Teacher Ann of Pangabuan Integrated School. And I am Teacher Chai of Bungabong National High School. Kami moingon kaninyo, pagkaton aron mulambo ang kaugmaon. This is Astral Academy Cyber School. Bye! The Department of Education, Division of Dangub City, in partnership with the local government unit of Dangub, presents Ang Tangkub, Transforming Advancement in the New Normal, guiding K-12 learners under broadcast media and instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies, thematically layered in drama plays, which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is Ang Tangkub. Matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkub, tangkub, tangkub time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkuk time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkuk time. Good morning to our dear senior high school learners who are watching via FB Live at DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Facebook page. I am Ronana Lagbunan from Simasay National High School. And I am Ma'am Percy Olivar from Santa Maria National High School. And we are your teacher facilitators today. Happy Valentine's morning, Ma'am Per. Happy Valentine's morning also, Ma'am Ron. And to our learners out there. We are in week 2 and we'll be discussing another interesting topic in physical science. Yes, that's right, ma'am. Because our topic for today is about molecular polarity. So, at the end of this lesson, you learners will be able to determine if a molecule is polar or non-polar given its structure and be able to relate the polarity of a molecule to its properties. Yes, tama ma'am. With that, stay tuned learners. We will start our lesson after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back live gihapon ta diri sa DepEd Tayo Tanggub and Astral Academy Cyber School. So to start, Ma'am Per, tanong ko lang, have you seen water and oil being mixed together? Yes, Ma'am Ron. So what happened? Were they mixed together? No, definitely no, Ma'am. Tama, ma'am. So water and oil cannot be mixed together. Why? Because water is a polar molecule and oil is a non-polar molecule. So what is then a polar molecule and a non-polar molecule? So non-polar molecule has an evenly distributed positive and negative charges, while polar molecule has unevenly distributed positive and negative charges. So talking about molecular polarity, molecular geometry is one way to determine the polarity of molecules by simply looking at the geometric shape and arrangement of electrons. That's right, Ma'am Ron. And molecular geometry pertains to the three-dimensional arrangement of atoms in a molecule. So understanding the molecular structure or geometry of a compound can help us determine the polarity of the molecules. So for us to know the lesson faster, we have to remember the basic concept. So first, the Lewis electron dot structure, or what we call LEDs. And the second is the valence shell electron pair repulsion theory, or what we call BISEP-R. So let us start with the Lewis electron dot structure. So the valence electrons are represented using a dot placed around the chemical symbol of the element. So for example, Ma'am Ron, we have the oxygen.
Oxygen have 6 valence electron. So in writing the Lewis dot structure, imagine that the symbol of the element, which will represent the nucleus of the atom, has 4 sides. Then we simply distribute the dots. So we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6 dots. The same goes to the other elements like fluorine with 7 valence electrons. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So we also have the hydrogen. So for hydrogen, 1 dot for 1 valence electron. Well, actually, Ma'am Ron, we can know faster if how many valence electrons does an element has. How? By just simply using a periodic table. So mahibalaan nato iyang valence electron by looking at the family of that certain element in the periodic table. Yes, Ma'am Per. So, example, learners, please look at the periodic table that is flashed on your screen. So, example, each element in family 1A has 1 valence electron. So, tanang elements under that column has 1 valence electron. And the next column is the family in 2A. So, it has 2 valence electron, and family 3A has 3 valence electron, and until family 8A. So, using the Lewis dot structure, we can show chemical bonding more easily. So, let us use water, Ma'am Ron, or H2O as an example. So, let us have oxygen first. Remember the octet rule? So, what is the octet? Just a recap. So, octet rule again states that atoms tends to gain, share, or transfer electrons in order to attain a stable 8 valence electron configuration. So, valence electron with pair is what we call the lone pair, while a single valence electron is what we call the bonding electron. So, for example, in water molecule, we simply draw a line connecting the bonding electrons of oxygen and hydrogen to show the chemical bonds. We call this bond pairs. Okay, again, we call this the bond pairs. So in the Lewis structure of water molecule, it shows that oxygen as the central atom has 2 lone pairs, while hydrogen bonded to it has none. So Ma'am Per, oxygen and hydrogen are bonded through single bond, which count as 2 bond pairs. So another example is ammonia. So in ammonia, we have nitrogen has 5 valence electrons in the Lewis dot structure of ammonia molecule. So it shows that nitrogen as the central atom has 1 lone pair. How about the bonding hydrogen atoms? Pila kabuki ang lone pair? So wala siya lone pair. It has none. Now, there are 3 bonding pairs as shown in ammonia. So, to predict the shape of the molecular geometry of the molecule, we follow the Bicep-R model, or what we call the valence shell electron pair repulsion theory, Ma'am Per. Okay, so Ma'am Ro, naatay mga key ideas in valence shell electron pair repulsion, or yung gitawag yung Bicep-R. So, first, we have electron pairs stay as far apart from each other as possible to minimize repulsions. Second, molecular shape is determined by the number of bond pairs and lone pairs around the atom. The third, we're going to treat multiple bonds as if they were single bonds. And the last, lone pairs occupy more volume than bond pairs. So this time, Ma'am Ron, let us talk about molecular geometry. Okay, Ma'am Per. So more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
are back still here in Astral Academy Cyber School. So let us talk about molecular geometry for us to be able to determine if a molecule is polar or non-polar given its structure. So we have to remember the arrangement of the specific number of electron pairs and its corresponding valence shell electron pair repulsion shape. So first, we have what we call linear. So if there are two electron pairs bonded to the central atom and the central atom has no lone pair, so the arrangement of electron pairs, Ma'am Ron, form a linear shape. That is 180 degrees. That is right, Ma'am Per. And another shape is the trigonal planar. So this is the shape of the molecules formed when there are three electrons paired bonded to the central atom. And the central atom has no lone pair. And again, that is trigonal planar. We also have the bent or angular shape. So this is formed when there are two bond pairs in the central atom and the central atom has one lone pair. Again, the geometric shape form is called bent. Okay, so another shape, Ma'am Ron, is what we call the tetrahedral. So if there are four electron pairs bonded at the central atom and the central atom has no lone pairs, the geometric shape is what we call tetrahedral. We also have the trigonal pyramidal. So when we say trigonal pyramidal, it has three bond pairs, one lone pair. So this is the trigonal pyramidal. Next is also called the bent. So what is bent? Compared to the first one, it has two bond pairs and two lone pairs. So this is bent. Okay, so next, we also have trigonal bipyramidal with 5 bond pairs and no lone pairs in the central atom. And the last is the octahedral with 6 bond pairs and no lone pair in the central atom. So how do we predict the shape of the molecules given the Lewis dot structure, Ma'am Per? Okay, so let us have again water as an example. So this is the Lewis dot structure of water, or the H2O. First, we are going to count the number of electron pairs around the central atom. So there are 4 electron pairs, 2 lone pairs, and 2 bond pairs. Next, we will be determining the molecular geometry of the molecule. So we have talked earlier, considering the number of electron pairs, 2 bond pairs, and 2 lone pairs, the water molecule is bent. Ma'am Per, since we already know the basic concept of molecular geometry, we will now determine if a molecule is polar or non-polar given its structure. So remember, if the molecule is non-polar, the shape of its molecule is symmetrical because there is equal sharing of electrons and it has no dipole moment. And the valence electrons are shared equally on both sides of an atom. Examples are oxygen gas, fluorine, or chlorine gas, and other diatomic molecules containing atoms of the same element. The central atom does not have a lone pair and all its electrons were equally shared to another atom of the same element. So another example, Ma'am Per, of a nonpolar molecule is carbon dioxide. So in carbon dioxide, this is a polar band according to its electronegativity. But its geometric structure shows that carbon dioxide is a nonpolar molecule since there are no lone pair in its structure and the electrons are equally distributed, making it a linear shape. Okay, so that's correct, Ma'am Ron. So another example, ma'am, is what we call the carbon tetrafluoride. So there are no lone pairs at the central atom and the bonding atom are of the same kind of element. So a molecule is said to be polar if the shape of the molecule is asymmetrical due to the unequal sharing of electrons between atoms and has dipole moments. So when we say dipole moments, ma'am, has partial positive and negative
charge. Now, let us try to determine if a molecule is polar or non-polar given its structure, ma'am. So, kini Ma'am Ron, methanol, CH3OH. Polar or non-polar, ma'am? Polar, ma'am. Why is it polar? Polar siya, ma'am, kay ang methanol is not a symmetrical molecule. The OH or hydroxide side is different from the other H or hydrogen sides. So methanol shows both tetrahedral and bent tetrahedral shape. So around its carbon atom, it shows a tetrahedral geometry with 3 hydrogen bonds and 1 hydroxyl bond. So on the other hand, around the oxygen atom, it shows a bent tetrahedral geometry with 1 carbon bond and 1 hydrogen bond and 2 lone pairs, ma'am. That's correct, Ma'am Ron. So, unsa pud ang charge ani niya, ma'am? Its charge, ma'am, it has charge, ma'am, kay the electrons are unevenly distributed throughout the molecule. This means there is positive and negative pole. Okay, that's right, ma'am. So, asa pud ni mo react, Ma'am Ron? So, mo-react ni siya, ma'am, with polar molecule side. That is correct, ma'am. So, kani ma'am, propane, C3H8, polar or non-polar, ma'am? Non-polar na siya, ma'am. Okay. Why is it non-polar, ma'am? Non-polar siya, ma'am, kay it is symmetrical with hydrogen or hydrogen atoms bonded to every side around the central atom and no unshared pairs of electrons. So, it is tetrahedral with respect to carbon atom since it is attached with 4 bonded pairs and contains no lone pair, ma'am. Correct, Ma'am Ron. So, unsa ni siya, Ma'am Ron? With charge or no charge? No charge, ma'am, kay the electrons are evenly distributed throughout the molecule. So, this means there is no positive or negative pole. That's right, ma'am. So, asa po ni siya mo react? So, mo-react ni siya, ma'am, with non-polar molecule side. The same lang siya. Okay, correct, Ma'am Ron. So, since we now determine if a molecule is polar or non-polar given its structure, let us now relate the polarity of a molecule to its properties. More discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Dali naman science na kita, mag-observe o mag-discover ta, living things o non-living things, mga stars o mga planeta. Dali naman science na kita, mag-observe o mag-discover. We are back still here in Astral Academy Cyber School. We should remember, learners, that non-polar compound dissolves in non-polar solvent, and polar compounds dissolve in polar solvent. And polar molecules will mix to form solutions, and non-polar molecules will also mix to form solutions. But a polar and non-polar combination will not form a solution. So example, like oil. Oil is non-polar and water is polar. So, dili ni sila maka-form og usa ka solusyon kay dili sila soluble with each other or what we call miscible for other term.
Another example, Ma'am Per, like alcohol. Alcohol is a polar molecule. It forms a solution with water. Another example na pod kay oil and kerosene are both non-polar substances, so maka-create sila og solution. That is right, Ma'am Ron. Kaya ang water is a polar molecule since its overall dipole moment in each molecule does not cancel out. So for oil, the long fatty acid chain mainly contain carbon-hydrogen bond have essentially no dipole moment. Therefore, oil is non-polar. So generally, the more carbon and hydrogen atoms a molecule have, the more non-polar it will be. So along hydrogen and carbon atoms is what we call the hydrocarbons. So unsa man po dining hydrocarbon, Ma'am Ron? So hydrocarbons, Ma'am Per, is an organic chemical compound composed exclusively of hydrogen and carbon atoms. So its molecules have definitely no positive and negative ends, thus making a molecule non-polar. So for sugar, like for example, which is common name for sucrose, has a molecular formula of C12H22O11. So the bond between oxygen and hydrogen gives partial negative on the oxygen atom and a partial positive on the hydrogen atom, just like with water. So this makes sugar a polar compound, thus soluble in water and in oil, Ma'am Per. Okay, so Ma'am Ron, this time, let us now relate the polarity of a molecule to its properties by looking on how soap works. Diba, kabantay mo nga usahay, natay something oily sa atong kamot, then makuha ra dayon ni siya if manabunta. Pero if water lang ang atong iwaswas, kay still oily Japon. So ngano kaha ni siya? Simply because soap molecule have properties of polar and non-polar molecules. So the soap acts as an emulsifier or something that is capable of diffusing one liquid into an unmixable liquid. So the principle of soap works because soap is made up of molecules with two different ends. So the first end is what we call the hydrophilic or water-loving polar molecule, and it is the end of the soap molecule that loves water. The second is what we call the hydrophobic or water-fearing non-polar molecule end, and does not mix with water and is therefore repelled by it. So, Ma'am Per, when you mix soap and water, the soap molecules position themselves into tiny cluster. So the hydrophilic part points out while the hydrophobic group together inside. So the hydrophobic tail do not come in contact with water due to repulsion. So this collects the oil and also the germs at the center and trap in the center of the cluster of the soap. So then when water is washed to rinse our hands, the hydrophilic part are attracted to water, taking the soap and the dirt away. So that is why, or that is how soap works. And learners, always remember you need to wash your hands properly to keep it clean to avoid the spread of COVID-19. Right, Ma'am Per. And with our discussion, Ma'am Per, I'm sure our learners are now able to determine if a molecule is polar or non-polar, given its structure, and also able to relate the polarity of a molecule to its properties. So, learners, it's time for your activity. Please answer the activity given in your printed self-learning material. Stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. To the senior high school learners, please check the first attendance marker on the top of your screen. Senior high school stars, we hope that the lessons we imparted to you this morning will be of great help. If you have any questions or comments about the topic, please write it down below. So has been your Ma'am Ronald Labunan from Simasay National High School. And your Ma'am Percy Olivar from Santa Maria National High School. Happy Valentine's Day again to all. Thank you for watching. Keep safe everyone. See you next week. Bye-bye.